Live gikan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo, malipayong Biyernes sa buntag Subo, Kabisayan ug Mindanao ug tanang mga Bisaya sa nagkalilaing kanasuran sa kalibutan nga nakachamba ug tune in live sa atong broadcast karong buntaga. Atong isgutan ang atong kahimtang sa panahon, gipasabot ni retired pag-asa Vice Director Oscar Tabada wa patabiyae sa amihan kining bugnaw nga hangin nga muhuros nato sa kadlawon ug inigagabii. Matod ni Direktor Tabada, parte pa ni sa amihan. Pero hingpit na tangbiyaan sa amihan, unya sa Marso 3. So, tulong lang kaadlaw ang itong pag-avail sa kabugnaw sa amihan. Sugod karong adlaw, Marso 1, although na sugod ni na ito pang dayong tapos sa buwan sa Pebrero. Doon tayo latest weather forecast sa pag-asa. Doon na sabi tayo update sa El Nino sa 82 ka mga probinsya sa Pilipinas, duhara ka probinsya ang makalingkawas gikan sa El Nino. Why dili ang Subo? Ang Subo igo sa El Nino. Usa sa mga probinsya tuwa sa amihanang tumoy sa Luzon, ang ikaduha tuwa sa Mindanao. Atong ilailaho ni mga probinsya ha. Nga nung makaikyas man sila sa El Nino. Samtang ang makabayan block ni auhag sa mga negosyante, ayaw miging na nga mapordoy ang inyong mga negosyo kung dunay aumento sa minimum mga suhulan. Pakita aming mga ebidensya. Doon na ba mo yung mga dokumento na magmatuod, na mabangkaruta mo, maalkansi mo, manaktak mo mga trabahante, manira mo sa inyong operasyon kung umintuhan ang minimum mga suhulan. Samtang doon natin update, ining nawa ng mga pulpit panels sa simbahan sa Bulhoon sa habagatang Subo, si Max Limpag, ang atong gisaligan na nagsigi og sunod ini maong kontrobersiya naka-interview sa Subuanong chairman sa National Museum of the Philippines nga si Andoni Abuitis. Huwag ang iyong mensahe, ayaw una na yugtawga ang panels nga kinawat. Kaya para yung pagkano sabot-sabot. Then para good Mr. Abuitis, kinsa may magbuot, kinawat ba na o dili kamo? Nga igo ra mo, nga kamo ray doni, kamo rin nidawat sa donasyon o antag iya? Kamo iniingon nga antag iya anak mo ang simbahan sa Bulhoon ug ang Archdiocese sa Subo. Ug niingon na ang simbahan sa Bulhoon hagbay ra, niingon na ang Archdiocese sa Subo sa niagi pang mga semana nga kinawat na. Unsa pa man inyo ginugayan sa National Museum of the Philippines nganong inyo pa man ginanggi? Si tawagan ng himungaan nga mo inyo pang gil-uban, inyo pa man ginagiyakan, nganong inyo pa man nagitipigan? Ato nang ato paminawon, unsay nakuhang kasayuran ni Max Limpagi kan ni Andoni Abuitis, ang chairman sa National Museum of the Philippines. Karong buntaga sab, atong susihon, dupi naman ka mga bata ang nga tao sa Pebrero 29. Sungugod man nato at atong mga kailang at Pebrero 29 na dugay kay mutubo ang ilang edad. Pero karon ang mga abogado na ingon na kung Pebrero 29 ka na tao, ang ihap sa imong edad ari sa Marso 1. So, para sa imong mga legal transactions, ang kwintadas balaod ari sa Marso 1. Di ka ma-excuse nga, Your Honor, wa pa ko'y 18. Your Honor, gamay pa kayo ang edad. Kay Pebrero 29 ko. Doon na karoy 24 anyos nga babae na kung iya ko nung kundi niya apilon o kwinta ang mga leap years, pila ba? 4 anyos ba siya? Kada upat ka tuig raman nga doon ay leap day ang atong gi karong tuiga gahapon Pebrero 29. So, matod sa Philippine Statistics Authority, doon ay kapin 3,000 ka mga bata ang nangataw kada Pebrero 29, kada upat ka tuig. So, doon natin 3,000 ka mga bata kada upat ka tuig nga nangataw nga ang ilang birthday magpili lang sila February 28 ba or March 1 ba. Ato nang subayon ang mga legal implications ano mga nangataw sa Pebrero 29. Karong buntaga sab, ang atong viewers' views ang inyong mapuslanon ng mga reaksyon ng mga opinion sa mga isyong natuki o wak matuki sa atong mga programa o sa atong kasayurang Kinoy Kuyan nang gisug na si Mayor Mike Rama Matonia na puno na siya sa pagpaghilabot ni Gobernador Gwendolyn Garcia sa Cebu City. Gubat patani na ba si Rama o si Garcia ning higayuna? Mare kuy-kuyon karong buntaga.
Kumusta nga itong kahimtang sa panahon? Pating tugnawag hapon diri sa among bukirang barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kusog ang huro sa hangin niya. Pating tugnawa sa hangin nga mangita at tsukag kupo tungod sa grabing katugnaw diri sa among bukirang barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kumusta man ang aktual ninyo nga kahimtang sa panahon? Palihog ibutang diya sa itong comment box aron atong masumpay sa latest weather forecast sa pag-asa o mas mapalapdan pag ginato ang atong pag-aninaw sa atong palibot. Ang official nga forecast sa pag-asa na kanayon na ang syudad o ang probinsya sa Subo gidominahan sa easterlies. Init na hangin gikan sa Pasifiko ug sa localized thunderstorm. Sa ato pa, mapanganuron nga to sa mapanganuron kaayo ang atong karangitan ug doon na tayo patak-patak na pag-uwan. Ug sama ang kahimtang sa panahon sa Bohol, sa Negros Oriental ug sa Sikihor sa tibuok Central Visayas. Mausab ang kahimtang sa panahon sa Leyte, Southern Leyte, Biliran, Samar, Northern Samar ug Eastern Samar, tibuok Eastern Visayas. Mausab ni kahimtang sa panahon sa Aklan, sa Antique, sa Calibo, sa Bacolod, sa Iloilo, o sa tibuok Western Visayas. Mausab ni kahimtang sa panahon sa Surigao del Sur, Surigao del Norte, Davao Region, Caraga Region, Northern Mindanao, Western Mindanao, tibuok Mindanao. In fact, mauni kahimtang sa panahon sa Pasay City, o sa Pasig City, o sa Makati City, o sa tibuok Metro Manila. Wa na, hain naman ang amihan. Nganong hasta Manila, iyan naman gibiyaan. Ang amihan, to ana sa Northern Luzon. So, nisaka na ang amihan. Gika na to din sa Subo o sa Visayas the other day, gibiyaan tagagahapon, karon hastang Metro Manila, gibiyaan na sa amihan. Although siya gihapon mo ay prevailing na sistema. Kaya amihan, pamanggihapon ta karon. Maunang doon na gihapon tayo katugnaw. Mauni pasabot ni Director Oscar Tabada sa pag-asa. Ang amihan na akaroon sa Cagayan, Isabela, Aurora, Ilocos Region, Cordillera, Administrative Region, o sa Cagayan Valley. Sila na lang mo naka-avail sa kabugnaw sa hanging amihan. Ninghigayo na. Hasta ta, naka-pisik sabta. Ugmao niya katinawan ni Retired Pag-asa Vice Director Oscar Tabada, na paibugnaw nga hangin nga amihan, sugod hangtod Marso 3. Sa ito pa, hangtod unya sa Domingo, ang katapusang last day sa amihan din sa Subo, ng kabatiyag pataog sa kabugnaw sa amihan. After ana, musaka na ang atong temperatura. Suskuyaw. Andamata ng paypay, limpiyuhin na ng inyong mga bintilador, butangin na og kana ni bintilador, butangan man ng lana ka ng dool sa punuan sa palaban para din isaba ang imong electric fan. So, sunod ng paandar sa electric fan, saba na gani, meaning kinahanglan na ugamayng asite. O niya, limpiyuhin na ang kanabang tabon sa electric fan, limpiyuhin kay ting abog na na imong nasingo. Okay. Pila na sa nakabuhan tingaling awa malimpiyuhin ang mga electric fan. Adama na kay perti ng inita. Maton ni Director Tabada, after March 3, musaka na ang atong minimum nga temperatura from 24 to 25 degrees Celsius. Sus 1 degree Celsius ang saka sa atong temperatura. O niya, ang kinatasaan, muabot ng 26 degrees Celsius. Or, mahimo ganin muabot ng 26 degrees Celsius. Ang atong kinabugnawan, alas 5 hangtod alas 6 sa buntag. So, kining usa ka oras, 5 to 6 a.m. mo ni kinatugnawan. After 6, sugod na sa tag-init. Karong Marso 2024, ang maximum temperature gikan sa 31 degrees Celsius, musaka nga to sa 32 degrees Celsius. Masukod ni, o mabatiagan ni, alauna hangtod alas 2 sa hapon. Samtang ang atong heat index, matod ni Director Tabada, musaka sab, gikan sa 34 degrees Celsius, nga to na sa 36 degrees Celsius, between 12 noon and 4 p.m. So muna na, ang atong mapaabot na kainit sa temperatura, inigkawa na sa amihan karong Marso 3. Ukay ni Director Tabada ang iyang record sa pag-asa, mauni ang mga bagyo nga nakasud sa Philippine Area of Responsibility sa buwan sa Marso sa nangaging katuigan. So, ani magpasabot nga kiting init na ang Marso, wala bagyo. Na ang bagyo, posible nga doon ay bagyo nga makasud sa Marso. Sama nga doon ay bagyo nakasud sa Marso sa nangaging katuigan
dinhi sa ato sa Subo, sa Bohol, sa Negros Oriental ug sa Sikihor. Unang nalista ang Director Tabada, Tropical Storm Daling. Adto ning Marso 1965. So, wa pa koy 1 year old ini. Ikaduha, ang iyang gikusgon 55 kilometers per hour. Ikaduha, Typhoon Bibing. Atong Marso 2, hangtod sa 5, 1967, ang gikusgon 110 kilometers per hour. Makahinumlom tingali ang pipila ninyo ini. Ikatulo ang Typhoon Bising. Atong March 22 hangtod 28 sa 1982. Mas kusog ni 120 kilometers per hour. Ikaapat ang Tropical Depression Auring. Atong March 11 to 13 sa 1991. Humana sa Ruping. Ang gikusgon niya 50 kilometers per hour. Ikalima ang Tropical Depression Kaloy. Atong March 20 to 23, 2002. Ang iyang gikusgon 45 kilometers per hour. Ikaunom ang Tropical Storm Auring. Atong Marso 15 at sa 18 sa 2005, ang iyang gikusgon 55 kilometers per hour. So, why garantiya nga tungod kay ting init na o tungod kay El Nino, why bagyo? Dunay bagyo, dunay uwan, menos lang kaysa naandan. Mauna ang katinawan ni retired pag-asa business director Oscar Tabada. So kung usbon ang amihan, ma-avail na to hangtod pa Marso 3 sa to pa sa tulo ka adlaw, katapusan tulo ka adlaw sa amihan. Ini ka Marso 4 saka dayon ang atong temperatura by at least 1 degree Celsius. So perti na itong inita o perti na itong alimuta o magagrabi pa yun ang epekto sa El Nino sa Abril o sa Mayo sa di pa siya mukalma. Hopefully mahibalik sa normal ang atong kahimtang sa panahon by June this year. Tungod sa nagkagrabe na nga epekto sa El Nino, giauhag na ang mga local government units. Kung grabe na yun king epekto sa El Nino sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar, mahimo na silang mudeklarar o state of calamity. Aron mas mapadali nga ma-release ang mga tabang ngadto sa mga mag-uma, ngadto sa mga mangingisda o ngadto sa mga mulupyo, grabing maapektuhan sa El Nino. Ang mga deklarasyon sa mga local government units mahimong sundan sa national declaration sa state of calamity. Aron nga ang national government makamobilize up sa mga pundo na mahatag ilayon ngadto sa mga communities, ngadto sa mga lugar sa nasod nga labing grabing maapektuhan sa El Nino. Ang pasiuna nga listahan sa mga probinsyang apektado pagsugod karon tuiga 2024 niabot ng 41 ka mga probinsyang apektado sa El Nino. As of February 25, adtong pag-anniversary sa EDSA, nisaka na sa 51 ka mga probinsya ang apektado. Sa musunod ng mga semana, musaka ni nga to sa 73 ka mga probinsya. So, nag-anam-anam gid siya og lapad ang epekto sa El Nino. Unya, human sa pipila ka semana, musaka ni nga to sa 80 ka mga probinsya na ang apektado. 82 provinces tanan sa Pilipinas, 80 ang apektado. Hapitanan ng mga probinsya. Dayon tapos sa Mayo, kalma na sa mga El Nino mo, hinay na ang iyong epekto, mahimong muus-us na nga ito sa 50 ka mga probinsya. So sa 82 ka mga probinsya, unsa maning duha na di maapektuhan sa El Nino? Una, ang Batanes. Amo tungod ba siyang kalayo gikan sa mainland, dili apektado ang Batanes. Ikaduha, ang Sarangani. Naanis Mindanao, mao ni teritoryo ni kanhi Senador Manny Pacquiao. Pero ang Batanes o Sarangani, dili mapiktuhan sa El Nino. Ngayon yung itang katilaawan ni Director Tabada o sa ubang kamaunga mo pasabot sa atong kamada sa El Nino, ngano nga ang Batanes o ang Sarangani makaikyas gikan sa El Nino. Kita sa Subo, igota sa El Nino pero makaikyas ta siyang labing grabing epekto. Muna itong bitaha din sa Subo. Pero nihit na mangudaan ang ato supply sa tubig. Ang main concern yun din sa Subo, ang ato yung supply sa tubig. Kay ang kinabag-an sa itong populasyon, nagsalig sa groundwater. Ang groundwater dependent sa uwan. Kung menos ang uwan, menos ang groundwater.
ng atong konsumo, di man mo minus. Nagpadayon man ang atong pag kuha og tubig gikan sa ilawom sa yuta. So, gikabalak-an nga mo mabasiyo ang atong groundwater. Na supposedly, giregulate ang extraction sa groundwater. Muna yung trabaho sa National Water Resources Board. Muna nga, siya mo imuhatag o permiso kinsa makatuko diya bomba, kinsa makatuko diya water system. Ugsun na sa daghang katuigan, giban sa NWRB ang paghatag o bag-o mga lisensya sa mga water systems din sa Subo. Pero wa na kapugong sa pribado ng mga kumpanya, sa uban ganing mga local government units, pagkub-kub, pagpangita o tubig. Okay? Wa man gwi presensya ang National Water Resources Board din sa ato. Amot ka ng ilang opisina na sa original nga buhatan sa Department of Environment and Natural Resources kung pira na kabuk ilang trabahante. So, di silang kapatuman sa ilang lagda. Muna nga, din sa ato Subo, pinatuyangan ang extraction sa groundwater. Sa latest count, gatusan na ka mga water companies na nakigribal sa Metro Cebu Water District. Kaya nagkasalamat sa incompetence of ining MCWD, wa siya kaservisyo sa mayuriya siyang franchise area. Less than 50% ang naservisyuhan sa MCWD sa Tibuk Metro Cebu. Muna mga water companies ni Sudias Talisay, ni Sudris Mandawi, ni Sudris Lasyon, ni Sudris Yudas Lapu-Lapu, ni Suds Minglanilia, aron nga makasupply yung tubig ngadto sa mga molupyo. Otherwise, why tubig ang mga molupyo? Na ang problema karon, what a idea, pila ang atong daily extraction sa groundwater. Muna nga, ang salt intrusion, ang seawater intrusion sa Subo, perte ng lapara. Tugod na ni kay, inig-ubo sa atong groundwater, musud ang salt water. Kaya na may vacuum. Murang, ni Addo, sa mga batanon pa mi, batanon pa kayong reporter sa Subo, ang salt water intrusion, ako naabdan in 1984, diha pa sa Colon. Sa Colon. Sa Kinasang Anos Mina Bolivar na di, sa Colon dapit ang salt water intrusion. Pila katuig ni saka sa San Siangco. Pila katuig ni saka sa Pidalosario. Humas pila katuig ni saka sa Fuente. Human pag pila katuig ni saka na sa Kapitolyo. Diha ni sa may Capitol Building. Karon I think ang latest ako nahibawaan na nasa Guadalupe. Diabot na sa Talamban. Diabot na diri sa Amosalasyon ang saltwater intrusion. So, nagkalapad. Nagkalayo gikas dagat ang iyang intrusion ngadto sa mama tungod sa exploitation sa atong groundwater. O mo na'y peligro. Asa man tag-alternatibo ng mga tinubdan sa tubig kung muhubas simba ko, muugas simba ko ang atong groundwater. Na ang sulbat unta ana, doon ay pipila ka mga local government units ni auhag sa NWRB. Wa man mo'y tao, wa man mo'y capability pagpatuman sa inyong mga lagda, deputize us. I-deputize me, kami mutuman sa inyong trabaho. Ang nihimo ang namaong sugyot, si Kani Konsyal Alvin Dison o si Kani Konsyal Nida Cabrera sa Cebu City Council. But of course, wa sila paminawa sa NWRB. Kikining ato kung mga National Water Resources Board o kung mga national government agencies, jealous kayo sa ilang turf. Di ganahan makigsaw sa ilang gahub. Di ganahan makigsaw sa ilang responsibilidad. Ilang hinabla. Bisag di sila kamao. Bisag di sila kapatuman sa ilang mga lagda. Bahala na. Ayaw mo apil. Amo rani. Kaya ka magiging kwarta. Ano ang malisensya sa tubig? Niya i-deputize sa local government units o magdaghan na magbahis kwarta. Plus, kana bitong tendency bitong nga ako mangguni. Ayaw nang hilabte. Mas conscious sila sa pagdepensa sa ilang turf kaysa pagpatuman sa mga lagda, pagpalalipod sa atong groundwater, sa atong pag-sustain, paghimong sustainable sa atong tinubdan sa tubig. Okay, kailangan mong i-regulate unta ang extraction sa groundwater aron nga dili ba mahurot nya magsigim ang nature, magsigim man nagdubod, magsigim man na og replenish sa atong groundwater. Pero di mo kaliton kay kun ma-overextracted na sa atong groundwater, di makaato ang normal nga sources sama sa uwan. Ano di may tabo salt water intrusion? Igsunas dagat, di na rin ba na bubiya?
mura nag toothpaste ba na di nimo masunog balik butilya, ini gawas na niya. So mo ni usa ni sa mga aspeto lang sa ngano nga hangtod karon way ideya ang Subo, pila na nahibilin in town sa atong tubig diya sa Ilawom sa yuta. Daga salamat sa incompetence, sa negligence, criminal negligence I should say, sa National Water Resources Board o sa atong nagkalilain nga mga ahensya sa gobyerno, apil na sa atong kaugalingong water district. Pero ang MCWD good, under the bunal raman sa ni sila sa National Water Resources Board. Di man sila kahatag og lisensya sa pribado. In fact, di sila nagiribalan sa pribado nga mga kumpanya tungod itong desisyon sa Korte Suprema nga dili na monopolya sa mga water districts ang ilang franchise area. Kung doon mga lugar nga dila maservisyuhan, mahimong sudla na og pribado nga mga kumpanya. Unang, magtanaw ka na mga tubo karon sa kadalanan, sa una, ikabuslot ana, MCWD ragay mong tawagon. Karon ikabuslot, tawagon imong MCWD, mo ingong MC, dili na among tubig, dili na among tubo, may tubo diha. Lain di ay pribado na sa mga kumpanya mo, tag-iyaan ang mga tubo ha. So, nagkayamukat. Sama sa ubang aspeto sa gobyerno, ang regulation sa atong water consumption din sa Subo o sa babahin sa Pilipinas. Ang labing batakan na aspeto sa governance sama sa tubig, gipasagdan sa atong gobyerno. Hain man di ang ilang atensyon, naas kiat-kiat, naas pork barrel, naas sa tongpats, naas sa mga aspeto sa governance nga mabuhong sila pangwarta. Dunay duha kasunod-sunod nga linog nga nitayog sa Surigao del Sur. Ang latest, morning magnitude 5 nga linog nitayog karong kadlawon. Niigo ni sa habagatan silangan nga bahin sa Marihatag sa Surigao del Sur. Ang linog na batyagan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLX, alauna 25, ganin ang kadlawon. Ang magtakamataba in taon, kahain taon taga Marihatag o taga Surigao del Sur, ini maong linog. Why kadaot nga gipaabot ang PHIVOLX, ini maong linog, pero posible nga dunay aftershocks sa musunod nga mga oras. Ang mas kusog nga linog, nahitabo gahapon sa buntag. Magnitude 5.3 nga linog ang niigo sa Surigao del Sur. Ang epicenter na tuntulan sa PHIVOLX na sa duol sa Kagwait sa Surigao del Sur. Nahitabo ang linog alas 8:10 gahapon sa buntag. Ang linog na batyagan sa musunod ng mga intensities. Intensity 5, kusog, ang tayog na batyagan sa hinatuan sa Surigao del Sur. Intensity 4, sa syudad sa Bislig sa Surigao del Sur. Kanya sa instrumental intensity sa PHIVOLX, nakasukod silang intensity 2 sa syudad sa Bislig sa Surigao del Sur. Matod sa PHIVOLX, posibleng na dunay kadaot nga nahiaguman ang Kagwait o Hinatuan o Bislig o ubang mga lugar nga natayog ining magnitude 5.3 nga linog. Nagpaabot sab ang PHIVOLX og dugang aftershocks gikan ining duha ka sunod-sunod nga linog sa Surigao del Sur. So di ang taga Surigao di lang angay mabalaka ini. Wa ni magpasabot nga kamoy giinitan diha epekto ni atong kusog nga linog atong Disyembre. Salin pa ni sa linog. Sigon sa PHIVOLX na tandog manggod ang tectonic plates, so it magkinahanglan pa na og taas-taas nga panahon una siya mahilo na pagbalik. Una siya mo stabilize pagbalik. So kuan pa ni sanga pa ni dili ni siya aftershocks, pero epekto ni kanit-kanit pa ni nga epekto, umulungtad pa ni sa mosunod nga mga semana ang matag karon og unya nga pagtayog diha sa Surigao del Sur og kasilinganan nga mga lugar sama sa Davao Oriental. Kung mga hinauta na dili na yung taon tumasundan o laing kusong linog simbako katong maong linog atong Disyembre sa niaging tuig niya sa Surigao del Sur. Finally, doon na natin update
gikan sa National Museum of the Philippines. Perti mga anin lang takuma, may kini sila mapatawag o mga sakong sa media, mapaukya, magpasikat na sila, magpresko na sila, doon na sila bagong ilusad na museum o serbisyo sa NMP. Pero pangayuan na ganit sila kasayuran, labi ng mga kontrobersiya sa maining kinawat ng mga panel sa Bolhoon, pertintak uma sa National Museum of the Philippines. Dagasalamat ni Max Limpag, nga wa pag yun mapaong, wa pag yun muhunong sa iyang determinado nga pagsubay. Naunsa man eh, pagkaunsaa, nga nung ang kinawat nga mga panel sa pulpito sa simbahan sa Bolhoon at nung dekada 80, naaman karong matumpa sa National Museum of the Philippines. O na-interview yun ni Max Limpag ang chairman sa National Museum of the Philippines nga si Andone Abuitis. Itug-anan siya ni Andone Abuitis, nagpadayon pa ang investigasyon. Giunsa ng pagkaunsaa na ang pulpito na kagawas man sa simbahan sa Bulhoon nitugpa man nila dito sa National Museum of the Philippines. Ubusa, mahimo ba, di lang una ni siya tawgon na kinawat. Sumunay awag ni Andone Abuitis sa yung interview ni Max Limpag, ayaw sa ninyo tawga o stolen. Ayaw sa ninyo ideklarar, ayaw sa ninyo hukmi nga kinawat kinimo ang pulpito. Ang pulpit panels giangkon sa National Museum of the Philippines nga iya sa Archdiocesan Shrine of the Patrocinio de Maria Santissima ang simbahan sa Bulhoon. Ang mga panels gikawat atong dekada 80 o natugpa sa mga private collectors ang magtiayon nga Edwin o Eileen Bautista. Nasa report ni Max Limpag iyang giila nga mo'y presidente o chief executive officer sa Union Bank of the Philippines. Ang bangko gipanag-iya sa Abuitis Group. Pero sa adtong ni aging buwan, Pebrero, gidonate ni Edwin o Eileen Bautista with matching press release. Doon na pa'y programa pagpasalamat nila sa ilang generosity paghatag sa mga panels ngadto sa National Museum of the Philippines. Pero sa iyang bahin, ang heritage lawyer na si Kay Malilong, anak ni Attorney Frank Malilong o ni Dr. Alma Malilong, si Attorney Frank taga Masbate, si Dr. Alma taga Bulhoon. So kini si Attorney Kay Malilong suhito sa mga balaod o ingon lang sana nahitabo sa panels diha sa simbahan sa Bulhoon. Mato ni Attorney Malilong, kanang sulti ni Andone Abuitis di siya unang itawagun o kinawat, sayup na. The owner already said it never allowed the panels to be removed and sold. That's controlling. Unless they have documents that show that the owner sold it. So makaingon lang sa Andone Abuitis nga di na kinawat. Kung makapakita silang dokumento nga ang simbahang Katoliko ni baligyaan na nila. O ni baligyaan na maong mga panels nga dito sa private collectors. Una na abot nga tunil sa mga Bautista, una na donate diha sa National Museum of the Philippines. So, kinsa mas Andone Abuitis magbuot na di una nitawgon o kinawat? Nga ang tag-iya mismo na ingon kinawat na? Si Padre Brian Brigoli, ikutlo sab ni Max Limpag, kay siya may pangu sa Commission on Heritage sa Archdiocese sa Subo, nga ang mga panels kinawat. Ingon si Attorney si Padre Brigoli, gikawat man na o mga kawatan o gibaligya man na sa kura paroko, wa may katungod ang kura paroko sa pagbaligya, kinawat na ang panels nganong nakagawas man na sa simbahan. Ingon si Andone Abuitis, makigtagbo sila sa mga stakeholders. Pasabot, makigtagbo sila sa kaparian, makigtagbo sila sa lokal nga mga opisyal. Hopefully makigtagbo sila sa mga parokyano sa Bulhoon na labing nasuhito on siya nahitabo anang ilang panel sa ilang pulpito. Munang giauhag una ni Andone Abuitis ang mga subuanon to give some space. So ginhawa ko noong una mo diag laom. Ayaw una mo pag-apura. Nipasalig si Andone Abuitis nga nagsigi sila og trabaho aron sa pag-resolver ining maong issue. Munang report ni Max Limpag sa Rappler iyang update ini maong kontrobersiya. Daghan salamat nimo Max, wa jud ka kapuyi sa pag follow up ining isyu ha.
daghan ang utana nako nga ang uban mga batanon ng mga periodista, ang uban sa mga veterano na ng mga periodista, ingon siya, kung siya pasabot ni Melusica daig ni Max Limpaglio, siya rin may laki. si Max Limpag na may kamao. Nga, para ni mo si Max Limpag na may kamao, wamang good ko mo ingon kasi Max Limpag rin kamao. Ako na nga, bilib ko sa iyang determinasyon, sa iyang persistence, sa iyang lahutay, pag follow up ining maong mga, ining maong issue. Of course, wak ko mag-ingon nga si Max Limpag mo'y kinangilingigan nga reporter din sa Subo. Daghangilingig nga reporter din sa Subo. Pero ining issue ha, si Max Limpag, mo'y labing, mo'y nakapakita og abilidad sa pag-cover. Pero wak na magpasabot nga siya rin may laki ining issue ha. Maybe, siya rin dun ay panahon sa pagtutok ini mong issue. Okay, giingnan ko sa usa ka editor din sa Subo, Leo, unfair ng imong sigagdayag ni Max Limpag. Malain ang mga ubang mga reporters. Ingon siya, kanang ubang reporters, Leo, na sila kota? Kailangan mo produce na sila, at least pila may kota? 5-8 stories a day? So, kung pari ka Max Limpag, magsigilan diya o tutok o usa ka issue, kasabaan kasi imong editor, nga nung usara may imong storya, hayman ang pito, hayman ang lima. Story, usahon na ito pag fill up sa ato mga pages sa newspaper o sa rin mo storya, parte rin yun sa Buloon. So, pero inguha na di ay tayo investigative journalism. Sa una, yes, doon na tayo mga beat sa una, pero doon na ganit akong istorya, i-assign na ito ang kinamaayuhan na itong reporter, ang reporter nga labing suhito, ano mga subject matter, concentrate, ano. Ayaw pag cover City Hall, ayaw atong Capitol, ayaw atong police station, concentrate ka anang issue ha, anang kasuha. Ingon tong editor ako na pagkata, wa na sila'y budget, wa na sila'y panahon, labos na rin, wa na sila'y expertise para investigative journalism. E siya, kung makabantay, kakasagara sa itong mga reporter karon mga batanon ng mga reporters. Kaya mga batanon lang mudawat o gagmay kay Iswildo. Ang mga reporters nga dagko-dagko ng Panginaron doon na yung pamilya, mudawat na o mga PR jobs. Kuhaon na ni sila sa mga kompanya, isip pangu sa mga isip spokesperson, isip PR personnel. Kaya mas dagko naman ang sweldo dito. So ang nahibilin in town, kini mga batanon nga mudawat o gagmay nga sweldo. So muna'y pait na sitwasyon sa atong media industry din sa Subo. Dagan salamat sa mga reporter sama ni Max Limpag na dili kwarta mo'y interes kung dili ang istorya, ang kasayuran, ang paghatag sa labing tukma nga kasayuran, sa labing importante o relevant o significant nga kasayuran ngadto sa publiko. O hinaot ang atong mga media organizations makakita og way out in a financial crisis nga nihakop karon nila. Gibiyaan na sila sa mga advertisers kay mas daghan ang gusto mo advertise dito sa YouTube o sa Facebook o sa mga social media platforms. Pagpasaylo ako ng asuya na mong Max Limpag. Saan naman siya ramay naglihok ang issue ha? Kanya, para na ako, usaman ni labing importanteng issue kaysa kanta-kanta ni Mayor Mike Rama. Nakadungog si Max Limpag na mag-meeting si Andoni Abuitis, ang chairman sa National Museum of the Philippines, o si Gobernador Gwendolyn Garcia dito sa Kapitolyo adtong Martes sa hapon. So, muna yung natimahuan ng istorya. Kaya kung magsigo ka sunod sa istorya, ang tanang leads, makuha ni mo. Kaya imong atensyon na aman diha. Umuni example gihimo ni Max Limpag na kun imong sundo ng istorya, makatimaho jugag mga developments anang istorya ha. So mato ni Max Limpag usa ka tinubdan nitug-an niya nga sa meeting ni Andoni Abuitis ug ni Gobernador Garcia. So nanawag siya sa PIO sa Kapitolyo, daghan ni kailas Max Limpag. Muta na siya, doon na ba'y press con na gischedule? O ba ni Governor Garcia o ni Andoni Abuitis suman sa ilang meeting? Giingnan siya, wa. Sumoto ang desisyon ni Max Limpag, adto siya Kapitolyo. Manghina, mamasin na lang siya na humag-meeting ni Governor Garcia o ni Andoni Abuitis, maka-ambush interview siya. Gitakda ko no ang meeting,
alas 2 sa hapon. Pero tungod sa kabisi sa gobernadora, gireschedule alas 4:30 na sa hapon. Dito si Max Limpag sa waiting room sa Kapitulyo, nag-istorya sila ni Cathy Navarro. Si Cathy Navarro na di may public information officer sa Kapitulyo karon, ang ako ning guwapa nga ka ni kauban sa The Freeman. Nya dito sab si Heritage Consultant Professor Jobers Versalles. Kini si Versalles, mo ang ning usas mga higante sa pagpasabot sa mga Subuanon sa kakaraanan, sa kasaysayan sa Subo. Si Versalles, nag-finalize sab siyang rekomendasyon nga to ni Gobernador Garcia mahitungod sa kontrobersiya sa BRT nga niagi sa nang hilabot sa heritage zone sa Cebu City. So nihangyo sa maglimpag, magkabasa ba ko anang imong rekomendasyon? Pero wa ko na i-porso kay para niya buloon mo yung tuyo dito. Nakitaan ko na nisood si Andoni Abuitis sa waiting room. O niya, dito muling ko si ilang atbang ni Jobers. Giduol siya ni Versalles, si Andoni Abuitis niya, nag-istorya sila. Dayon na, hibawaan ni Max Limpag gikan ni Versalles na gitudlo siya Jobers. Mauni nag-break sa istorya. O nagplano ko na siya nagplano si Max Limpag pag-interview ni Abuitis. Nitugan si Abuitis ni Jobers, he might allow an interview after the meeting. So, posible ko na magpa-interview siya uman sa meeting. O niya, nigawa si Abuitis kay nangita sa pansayan. So, si Max Limpag posisyon daan siya kaugaligos pultahan. Naghinaot nga magka-istorya silang Andoni Abuitis yung balik niya. Pagbalik ni Andoni Abuitis, paila si Max Limpag siyang kaugalingon o nangutana, makapangutana ba o pipila kapangutana. Nitubag ko no si Andoni Abuitis, let me talk to the governor first. So naglaom si Max Limpag, dili magpa-interview gini. Matataon, gitawag na si Andoni Abuitis na ready na ang gobernadora sa ilang meeting. Pagkataon-taon, gipasod sab si Jobers Versalles. So si Max Limpag naghuwat dito sa hallway pagsiguro nga di yun makalusot si Andoni Abuitis nga dili siya maka-interview. Taon-taon, nigawas si Andoni Abuitis, paspas kay nga nilakaw padong sa exit sa Kapitulyo. So diha naman sa hallway si Max Limpag, tapad siya ang lakaw ni Andoni Abuitis. Ug nananghid makapangutana ba siya? Ug pipila ka pangutana? Gitubag ko na siyang Andoni Abuitis, depending on the question. Depende on sa imong pangutana. So nangutana si Max Limpag, whether anything was decided during the meeting. Si Abuitis, nitubag, nothing was decided. Nangutana si Max Limpag, what would happen next? Niingon si Abuitis, it was the start of the construction of the constructive dialogue on the way forward. So sinugdanan na kuno sa proseso paghusay sa kontrobersiya. Nangutana si Max Limpag whether I could record the interview. I just want to make sure I get things right, sir. Nangutana, i-record na ko, sir. Nagdumili si Abuitis og niingon, no recording. Pero polite no si Abuitis sa iyang pagdumili. Dili arrogante. Nahibaw-an ni Max Limpag nga nihangyo sab si Abuitis nga way litrato ang PIO sa Kapitulyo sa ilang meeting. Dayon, niingon si Abuitis, please stop calling them stolen. Pasabot niya ang mga pulpit panels. Dili ko na ngayon nga tawgon nga kinawat. Ingos Max Limpag, wa ko kasiguro kung ako ba iyang gipasabot nga isip periodista or ang katawhan bang Subuanon ang iyang gididaan sa pagtawag sa mga panels nga kinawat. Matod ni Abuitis, amo pang gisusi nganong niabot ang mga panels dito sa National Museum of the Philippines. Matod ni Andoni Abuitis, niduaw siya ni Governor Garcia kay managhigala sila. O gusto ni Abuitis nga direkta sila nga magka-istorya mahitungod sa kontrobersiya sa panels.
Dayon ni ingon si Abuitis, we want what's best for the country. Unsay labing makaayo sa rason. Ingos Max Limpa, gusto siya mangutana country sir rather than Cebu. Wala lang siya muna yun ang pangutana ni Andone Abuitis. Kay nagdali na si Abuitis sa pagbiya. Dayon, giingnan niya si Abuitis how NMP was unresponsive to questions and requests for information and documents. I've been sending emails to your office as well as the other offices and got no response. Pero ni tubag si Andone Abuitis niya, give us some space. We're doing a lot to address the issue. I can't quite make up. Si Max Limpag, huwag ko kasiguro sa iyang naong, gisapot ba siya? Gikapoy ba siya sa ako mga pangutana? O niya, ingos Max Limpag, nakauna-una siya nga iyang himuong final question, why do I get the impression that the Archdiocese of Cebu is an afterthought? Why aren't you visiting Archbishop Palma? Pero, wa na ko nun niya na mapangutana kay nagdali lagi si Andone Abuitis sa pagbiya na sa Kapitulyo. So, ang iyan na lang ko nun na pangutana, when are you visiting Archbishop Palma? Kanusa mga kamuanto ni Arzobispo Palma? Gitubag ko nun siya ni Andone Abuitis, soon. Niya ingon si Abuitis, pakitagbo sab sila sa ubang mga stakeholders sama sa lokal ng mga opisyal sa Bulhoon. Gipasalamatan ni Max Limpag si Andone Abuitis o niadto na siya sa exit sa Kapitulyo. Dayon, nahibawaan ni Max Limpag nga atol sa ilang meeting, giklaro ni Gobernador Garcia nga ipauli yun ang panels ngadto sa simbahan sa Bulhoon. So, kining kasi natiya, kining latest na kong gibasa sa blog na ni Max Limpag, iyang giditalye giunsa niya pag ambush interview si Andone Abuitis. Respectful kayo si Max Limpag, courteous si Andone Abuitis nga ni tubag niya, pero mao ni ang journalism, mao ni mga mamugnaon ng mga paagi o sunong pagkuha o kasayuran. Di ka makigaway, di ka manginsulto, kuha lang ka, mangutana lang ka, manghipos lang ka o dugang kasayuran mahitungod sa kontrobersiya. Pero I don't know unsay nahuna-hunaan sa National Museum of the Philippines ang dugang kalangay sa pag-uli sa mga panels sa pulpito sa simbahan sa Bulhoon, magkadako ang gahong mahibutangan sa National Museum of the Philippines. Klarong kinawat ka ng mga panels, kano didan na tanila sa pagtawag-ana nga kinawat. Sakto si Attorney Kay Malilong, kailangan mo pakita ang National Museum of the Philippines o mga dokumento pag matuod nga dili kinawat kanang mao mga panels. O ang bugtong dokumento nga iyang mapakita na magmatuod nga di na kinawat kung ang simbahang katoliko mismo may nibaligya anang mao mga panels. O kinsa ang simbahang katoliko, kinsa ang opisyal sa simbahang katoliko ang magkabaligya anak, dili ang kura paruko. Dili si Padre Ortega na magipasangila nagbaligya anak sa empanahon diya sa Bulhoon, kung dili ang arsobispo sa Cebu. Kaya ang personalidad sa Archdiocese sa Cebu, ang iyang transaksyon ma-legitimize lang kung permahan, kung tugutan sa arsobispo sa Cebu. O ang arsobispo sa Cebu ni ato dekada 80, mao si Anhing Ricardo Cardinal Vidal. Sa ato pa, ang bugtong dokumento na magmatuod na nabaligya ka ng mga panels kung si Cardinal Vidal mismo mo inibaligya ana mo mga panel. Pero si Cardinal Vidal, obviously, wa mo baligya ana. In fact, girilibuhan ni Cardinal Vidal si Padre Ortega sa simbahan sa Bulhoon tungkol sa iskandalo sa pagkawa sa mahalon ng mga kabtangan sa simbahan. So, asam po nita ang National Museum of the Philippines? Ang anti-fencing law, klaro na nipasabot na being a purchaser in good faith is not a defense sa fencing. Di ka makaingon nga wa ko'y labot sa kawat kay
good faith ang ako pagpalit ini mao mga panels. So kung tarungon lang nag-imbestigar, kundi lang ni dakong opisyal sa Abuitis Group ang nahilambigit, di lang ni Abuitis may nagduma sa National Museum of the Philippines, kung wa pala ni kaikog ang mga abogado sa Sugbo o ang kaparian sa Sugbo, hagbay rin silang gikiha, gipasakaan o kaso. O maapil pagpasaka o kaso ang magtiayong Edwin o Aileen Bautista. Kay ang pagkawat sa panel sa Bulhoon, wa mahunong sa ilang pagpalit sa mga panels. Bisan pagpila ka milyon, kung minilyon man ang ilang palit ini mo mga panels, wa na makawa sa pagkakinawat ini mo mga panel. Sa mga wa, mawa ang iyang pagkakinawat, kay gustong ando ni Abuitis di lang unang itawagon nga kinawat. O ang donasyon sa mga Bautista, sa mga panels nga to sa National Museum of the Philippines, bisan po kung ang National Museum ang gitugyanan sa balaod pagtipig sa labing mahinungdanon nga mga butang sa atong nasun, wa makapapa sa pagkakinawat ini mo mga panels. Sugawa sa mga Bautista, posibleng makasuhan silang Andoni Abuitis o ang mga opisyal sa National Museum of the Philippines nga nung ilang gidawat ang mga panels bisan sa ilang kasayuran nga kinawat ni gikan sa simbahan sa Bulhoon. Doon na tayo viewers si June Maestrado. Nag-tour sila sa National Museum of the Philippines last Tuesday. Wa na i-display ang mga panels sa Bulhoon. So, gi-display naman ni nila. In fact, doon na sila yung programa. Gi-highlight yun nila kining opat ka mga panels sa Bulhoon. Gitang-tang na. Gikan sa display sa National Museum of the Philippines ang mga panels, sigon ni June Maestrado. So, I don't know. Pride rice ba lang ni? Natakda naman sa Adoni Abuitis sa nasakit sa taga Manila nga way lami ang taga Subo, way lami ng taga Promde, kita ra taga Manila mo isakto, kita ra haud, kita ra matuman, magagad sila nato kanu sa taga nahi mo tagad nila. Pero subuanon mo ni sa Adoni Abuitis. O gawas niya na adi ang anak ni Gobernador Gwendolyn Garcia si Cristina Garcia Frasco. Wa mo imahimo niya para sa Subo. Grabe. Moran ba og nasakpa na ang kinawat. Kay ang nakakuha sa kinawat, adunahan man, gamhanan man, siya pa mga aysa nagtawag kinawat, makiksulti pa ko sa polis, kinawat ba gini, makiksulti pa ko sa tag-iya, kinawat ba gini, makiksulti pa ko sa ni, hatag na ko, ni baligya na ko, ni donate ani mo ang kinawat ba gini. I mean, unsa man ang attitude? Kanusa ang kamuliho? Pebrero pa niya, so duha na kasimana human sa pagkabisto nga kinawat ni. Nya, maupay gihimo sa, maupay pagsugod sa National Museum of the Philippines sa ilang gitawag nga constructive dialogue uban sa mga stakeholders. So nakikitagbo silang Gobernador Garcia atong Martes. Kanusa lang sila makikitagbo ni Archbishop Palma sunod Martes? Kanusa man sila makikitagbo sa local nga mga official sa Bulhoon pagkasunod Martes na sab? Kanun saan sila makikitagbo sa kaparias Bulhoon na unsagit ang mga panels pagkagawa sa simbahan? Sunod siyam-siyam na sab? I think angay na mangisog sila ang Atty. Ben Cabrido. Nambutuwa ba ni ma? Daghan kay nabalaka si Atty. Cabrido human di trabaho sa Kapitulyo kung mapawong na ng iyang kaisog? Pero hinaot, Atty. Ben Cabrido, nagpadayon ang imong idealismo. O manikahibaw sa imong sirkumstansya ganun na nakadiya sa Kapitulyo, pero hinaot makarealize ka mas gamhanan ka karun kaya na nakas Kapitulyo ang Kapitulyo ganahan mauli kining mao mga panels nga to sa lungsod sa Bulhoon, hinaot nin mo pakyason mga subuanon na gamiton ang tanang mga legal remedies o sa labing dali nga panahon di ta magagad sa timetable sa National Museum of the Philippines kay ang ilang track record dali sila ganahan sa Subo. Dili sila makiangayon sila tratamiento in fact gusto nang ilugod kanang katigayunan kubkuban diha sa duol sa simbahan sa Bulhoon. So doon ay sort of bad blood tali sa mga bureaucrats diha sa National Museum of the Philippines wa pa man ni Matsirmas Andoni Abuitis pagkahitabo ini pero ang
kana ko sila kadun ni mong yango-yango naman ang siya sulti ang mga taga sa sud kaya sila may masuhito. Sila may labing na hibaw. Huwag hinaot silang adun ni Abutis din mapagamit sa maniobra sa taga Manila. Pagtipig, pagkawat. Ining kinawat ng daan ng mga panel sa simbahan sa Bulhoon. Ang maayong balita, ni us-us ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan. Gamay ra ang us-us, pero us-us nevertheless ang nahitabo. Ang rason, mao ang US inflation data na nagpakita sa softening sa kinadak-ang ekonomiya sa tibuok kalibutan. Suluya ang ekonomiya sa Estados Unidos, sigon sa latest nga inflation data ang ipagawas. Sa ato pa, menos ang konsumo sa lana sa Estados Unidos. Sa ato pa, mao na hinungdan nga nung dako kayo ilang ebitaryong nahibilin sa krudo. Mas daghan ang supply sa Estados Unidos sa ilang ebitaryo karon kaysa gipaabot. Tungod sa kaluya sa mga industriya, tungod sa kagamay ras gustong mo biyahe, tungod sa kagamay ras mga pabrika nga nag-andar. Mao na implikasyon nga nung luya ang ekonomiya sa Estados Unidos o nga nung ubos kayo ang ilang konsumo sa lana. Ang laing rason nga nung ni-us-us o tsutay ang presyo sa lana mao ang pagsaka sa produksyon sa Organization of Petroleum Exporting Countries, OPEC. Kaya kiligong OPEC, ang ilang press release is one thing, ang ilang aktual nga gibuhat is another. Ang ilang press release na ingon, among padayong laslasan ng among produksyon hantun sa first quarter karong tuiga, pero napanitaan ni Saka ang aktual nila nga produksyon sa lana. Kaya, ang mga nasod sa OPEC gusto man sa kwarta. Nabiya sa sila'y mga gibuhaton sa ilang mga nasod nga giapiliduhan ng daan ng kita sa lana. So, muna, ang rising production sa OPEC o ang softening sa US economy mo'y nagkonsabo sa pagbira pa ubos sa presyo sa lana sa merkado sa kalibutan. So, ang presyo sa lana karon dito sa merkado sa kalibutan pag human sa trading kagahapong Adlawa Huwebes, $83.62 a barrel. Down by 6 cents. Gamay ra kayo ang iyang usos. So, sa niaging duha kaadlaw na si usos, gamay ra kayong usos. The other day, no gahapon, 3 cents ra ang usos sa presyo sa lana. Karon 6 cents. Pilay saka atong Martes, more than 1%. Pilay saka atong Miyerkules, more than 1%. Kuyaw. Na doon na tayo saka sa presyo sa lana. Unya sa Martes pohon sa sunod semana. Pero magpaabot ta sa opisyal nga banabana sa taga Department of Energy o sa mga eksperto sa industriya sa lana. Kung unsay ilang basa, isip resulta sa world market trading, sa trading sa world market sa lana, karong semana. By the way, doon ay developer, wako ka pangutanan niya siya by developer ini, pero doon ay bagong app na ato ma-download aron sa pagsubay, pagtultol sa mga sa labing barato ng mga gasoline stations. Na kining maong app, mura ni siya og crowdsourcing. Mag-agad ni sa mga tigamit sa app na ilang i-encode ang mga presyo sa mga gasoline stations nga ilang maduaw. And hopefully, daghan ang mo participate sa crowdsourcing og mas reliable siya. Iyaw mo na. Ang kana kung konsepto ba nga asa abarato, di man guna magpasabot nga mo, adto ta dito, bisag layo na kayo. Kinabaratuhan, for example, nga presyo sa lana, tuwa sa SRP, nga gasoline station. Yan ang konsolasyon. Pila ka kilometro atong latason? Mawa na ang beneficyo sa kabarato sa SRP. Pero tuwa sa SRP, ang kinabaratuhan, taga inayawan ka, taga mambaling ka. Okay kayo, hapit lang ganito ang SRP. Kinabaratuhan nga gasoline station niya sa Kaduman, Padung Talamban. Oh, taga Kaduman man ka, o di maayo kayo, tultulo ni mo dito. So, muna kapuslanan ini mo ang app. Sa nila, suwayan ako una gamit, sa di pa na ako i-recommendar ninyo, aron makatabag ko pagpasabot, unsa sa paggamit, unsa ako na to, sa pagdugang pa sa mga mutampo
o kasayuran ini maong app. Salamat kaayo ato maong developer nga ni-reach out nako kay gusto sila nga mapahibaw ang ato mga viewers na duna kini maong initiative sa pag-aggregate, pagtigom o mga kasayuran aron matultula nato ang mga gasoline stations nga labing barato o presyo sa mga produkto sa lana. Gihagit sa Makabayan Block ang mga negosyante pagpakita o mga ebidensya nga maalkansi gyud sila kung i-legislate sa Kongreso ang aumento sa minimum nga suhulan. Ang ACT Teachers Representative Franz Castro niingon, ang dagkong mga negosyante o mga korporasyon ang ayan mo pakita og mga dokumento nga maalkansi sila kung umintuhan ang minimum nga suhulan. Ingon si Castro, gusto silang mahibaw taga Kongreso, manira ba yun ang mga kumpanya kung umintuhan ang minimum nga suhulan? Kay mato ni Castro, maglisod silang tuo, maalkansi sa aumento sa suhulan ang mga negosyante. Kay ang mga negosyante mismo ni Angkon o ang statistics sa gobyerno nagpakita na bisan atol sa pandemya sa COVID-19, ang higanting mga korporasyon din sa Pilipinas ni pilo-pilo sa ilang ginansya. Partinda ko ang tubo sa ilang ginansya. Rabanit ka ang nasod o ang katawan, nagkalisod-lisod ang kadaghanan, pero ang mga bilyonaryo ni Samot, kabilyonaryo ni Samot, pagtumpi sa ilang katigayunan. Sumatod ni Castro, kung mauna, na dako kay sila ginansya bisan atul sa pandemya, mahimo ba ilas ang bahinan o jutay? Sa dugang nilang ginansya, ang mga trabahante. Mahimo ba ilang immoderate ang ilang greed? Ako yung mahinong duman, ano pa si Ugda ining moderate your greed katungin si June Lozada. Katong whistleblower sa NBNCT scandal, karon ito si June Lozada, murag na priso. Di priso kay gikasuhan man siya, gitinuon man siyang kaso ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Sa mahituon sa gagmayng mga kumpanya, niingon si Castro, dunay provision sa balaod nun nga ilang gipasaka pag paumento sa minimum nga suhulan, mahatagan og wage subsidies ang mga gagmay nga mga kumpanya. Yang wage subsidies kuhaon gikan sa General Appropriations Act. So doon naging budget na igahin ang gobyerno para sa gagmay nga mga kumpanya. Giklaro sa Makabayan Block, ang ayang angkunon sa mga negosyante, kining dili malalis nga economic principle, nga kung mas taas ang suhulan, muresulta na sa mas taas nga productivity. Kaya mga trabahante, dunay dugang motivation o dunay dugang kakugi. Okay. Lipay man siya. Bastante man ang kita para sa inadlaw ng mga panginahanglan. Kung mutaas sa productivity sa mga trabahante, mudasig ang mga industriya. Plus, kana yung multiplier effect sa increased purchasing power sa mga trabahante. Kaya mga trabahante lagi, idako silang sweldo, kanang dugang na sweldo, di na nila taguan silang unlan. Ilaintaw nang ipamalit o pagkaon. Ipamalit na nila sa batakang panginahanglan sa pamilya. So, mo increase ang economic activity. Tinamban lang ang pagkastolya, panalitan, dugangan yung 100 pesos ang kwarta, ang sweldo sa mga trabahante. Kanang 100 pesos gastuhon na nilitanan, wa na hinipusan kay kuwang baya kayo ron ang sweldo para sa batakang panginahanglan. So madugangan o bugas. Ang ilang bugas, ato lang butang madugangan o usa ka kilo. So, ang tigbaligya o bugas, madugangan ang iyang halin o usa ka kilo sa kada trabahanting mo palit niya. Ibutang lang nato. Dunay na po katrabahanting ngayang suki. So ang tanang na po katrabahanting madugangan o sa ka kilo. So, kada adlaw, ang iyang halin madugangan og napo ka kilo. So, ibuta na ito, muginansya siya og 10 pesos kada kilo sa bugas umay. So, madugangan ang iyang ginansya og 100 pesos a day. So, kung madugangan iyang ginansya 100 pesos a day, sa ato pa, 700 pesos a week. And so on and so forth. Ug anang ang dako niya ginansya makadugang siya kumpara og bugas umay
mas daghan naman siya og halin. Or, mayroon siya, gawa sa bugas, magdinggusyo lang sa kong banana cue, magdinggusyo sa kong lamas, magdinggusyo lang sa kong dilata. Magka-branch out na siya sa negosyo. Unya, ang dugang kita sa mga trabante, mayroon siya, palit siya ko imong lamas, palit siya ko sa imong dilata. Sumingo ng tindirag bugas, uy, mo-expand kong jutay, mo-expand ko sa kong tindahan, ngita kong laing sanga dito, pikas sa eskina, kaya kaya kayo mamalit. Hire siya assistant. Dugang kahigayunan sa trabaho. So, kini tinamban na niya example sa multiplier effect sa pagsaka sa purchasing power sa mga trabahante. Sa gawas nga madasig ang mga trabahante, mutaas ang ilang productivity, ang ilang purchasing power mo multiply many times over ang positibong epekto ngadto sa ekonomiya. In fact, sa Estados Unidos karon ang nagbuhi sa ekonomiya sa Estados Unidos, consumer spending. Ug mao'y nakapalambo pag-ayos sa itong ekonomiya last year, ang consumer spending. Ang pagpalit sa katauhan sa ilang mga panginahanglan tungod sa ilang mga bonus, tungod sa 13th month pay nga ilang nadawat atong Disyembre, sulbong kaayo ang atong ekonomiya tungod sa ilang purchasing power. So kung himuon na nato tibok tuig, imbis sa 13th month pay lang, uri mas mulambo ang atong ekonomiya. So, positibo ang epekto. Dili, lunlo negatibo ang epekto sa increase sa suhulan. Uyon ko anang observasyon sa mga labor leaders, mahimo ba atong hunungon ang worker blaming? Ang worker shaming? Murag dako kay atraso ang mga trabahante kung mga yung uminto sa ilang suhulan. Hay kay maayo atong susihon o si aktual na kahintang sa mga trabahante, makaabot pa ba siya sa pagpalit siyang inadlaw ng mga panginahanglan? Ana ta magsugod? Dili kay kada diskusyon sa sulan, ato da yung itakle sa mga negosyante, kaluoy sa mga negosyante, maalkansi ang mga negosyante, manira ang mga negosyante, kaluoy po nila, manaktak sila og dugang mga trabahante. Kapila naman na isultis mga negosyante, mag-increase ganin sweldo, manira sila. Kada wage petition ipasaka sa regional wage board, baoday na baruganan sa mga negosyante. Zero increase. Apike mi, nagkalisod-lisod mi, umintuhan ganin sweldo, manira mi. So, kad 1989, pagtukod sa regional wage board, maunay linya sa mga negosyante na manira sila kung umintuhan ang suhulan. Yet, na umintuhan ang suhulan, wa sila manira. Sud sa daghang mga dekada, pag-operate sa regional wage board, sige sila panghudlat, manira sila kung umintuhan ang suhulan. Giumintuhan, gihapon sa regional wage board, gamay ra kayo hinunang uminto sa suhulan, wagi nanira ng mga kumpanya. Laing sulti ni Kongresista Castro, kini nangalisbo na ni Pamuyboy sa mga negosyante. Bago lang gipasar sa Kongreso ang balaod nga nilaslas sa buhis nga gibayran sa mga negosyante by 30% ubo sa corporate recovery and tax incentives for enterprises o create law. Siya harong dili sila makabahin, bisag gamay na lang sa ilang ginansya ngadto sa ilang mga trabahante. So karon na usab na actually ang definition sa alkansi. Kaniadto sa karaang panahon, moingon ganing negosyante alkansi, alkansi gid sila. As in, ang ilang halin menos sa ilang gasto. Pero karon, ang bag-ong definition sa alkansi, alkansi sa ginansya. Anias ninyo, Baldis Piñosa, ambot ninyo, negosyante ba ka o trabahante ba ka? Pero ang linya ganin ninyo, Baldis Piñosa, daily umituhan ang suhulan, ang presyo ko naman ay pamubaan. Nakanang presyo ninyo, di mo ganun pamubaan, gawas ko nimo diktahan ang merkado nga, oy, Iraq, Ukraine, hunong mo na gubat ha, para wala na disruption sa global supply chain. Gaza, hunungan na ng gubat ninyo diha, para di na bombardiyuhan ang mga commercial vessels sa Red Sea. Kalibutano ni ang hinungdan ini pagsaka sa presyo. So dili nimo ni ma paubsan din sa dependent mata. Hapit na natong raw materials imported man.
Although, I agree with you, ang Marcos administration, wag yun magkadimao sa ilang paningkamot unsaon sa pagbadlong ang inflation. Ang mahimo unta sa Marcos administration ari sa supply side. Usbawan na to ang produksyon sa itong bugasumay. Unsaon na ito pag arundita mag-import o bugasumay. Kaya kung doon na tayo igo ng produksyon, dili man ta subject anong pagsaka sa presyo sa bugasumay dito sa Vietnam o sa Thailand. Kaya makaproduce man tayo atong bugas. Pero madugangan lang atong local production kung atong tabangan ang mga mag-uuma. Samas gihimo sa Vietnam o sa Thailand sa ilang mga mag-uuma. Yet, non-existent ang atong support services ngadto sa mga mag-uuma. Ari unta mo bu-bu sa kwarta ang gobyerno. Nag-import ng asin. Kapila rin pag-produce og asin din sa ato, sa kadako ining atong baybayon, why suporta sa gobyerno? Why teknolohiya gihatag ang gobyerno? Nangamatay ron ang mga nagnegosyo og asin tungod sa pagpabaya sa gobyerno. Lamas, isda, kadaghan ato maproduce ng lamas din eh, kung hatagan lagi og support services, cold storage facilities, mag-harvest ka og tamatis, napo katunilada imong harvest, amahalin duhara katunilada, malata ang wow katunilada kung wa kay cold storage facilities. Gagmay man kayo ni ato mga mag-umas tamatis, asa man silang cold storage facilities? Wa man magtukod ang gobyerno o accessible ng mga support services, mo'y problema. Pero ang argumentong ninyo Valdez Piñosa, ang mga karinderya kuno mupasaka sa ilang presyo. Ang gagmay ng mga retailers mupasaka sa ilang presyo. Yang bisan unsa kunong aumento sa sweldo mabawi ra kay pasakaan man ang presyo sa mga tigbaligya. Ninyo pa ibawon tikaan ng economic principle sab nga nagkanayon. You cannot price yourself out of the market. Yes, mahimo ka mupasaka sa presyo, pero kung magpatuyang ka mupasaka sa presyo, langawon imo baligya. Why mo palit sa imo baligya? So ang mga negosyante, bisan sa ilang dako kay interes pagpaborot sa ilang ginansya, regulated aning economic principle that you cannot price yourself out of the market. Patuyang kapasaka sa imo presyo ang mga konsumidor mo hunong og palit nimo. Mabahaw na lang ang imbaligya. Muna ang mga negosyante mo, sana ila. Iniktakda nila sa presyo, ilang tanawon ang capacity sa merkado. Makaabot pa ba ining ilang presyo? Mao na tinuod. Dili ka na. Kana bitong kini linya nis mga negosyante. I don't know ninyo Valdez Piñosa tua kapustas mga negosyante, negosyante telelinsya. Mao na linya sa mga negosyante. Sige. Pasaka gyud ninyo, mangayo gyud mo kuminto sa sulo. Pasakaan na mo ang among presyo. Be, makaabot pa ba mo? Pasakaan man mo ang presyo. Mao na ilang linya. Pero ang tinuod mao, di sila kapasaka sa ilang presyo nga beyond sa reach sa mga konsumidor. Ang ilang presyo kailang maabot sa mga konsumidor, ano doon na sila halin? So muna ang self-regulation sa negosyo. You cannot price yourself out of the market. Mauna ang waisulti sa mga negosyante na to. Nga doon ay lagda sa ekonomiya nga mupahimutang sa tanan. Pero unahon sana to ang minimum. Ang minimum mao na self-sufficient, makabarug siyang kaugaling ng mga tiil, makapalit siyang kaugaling ng mga panginahanglan, ang mga trabahante. Kaya kung dili, maluyaw gapil ang ekonomiya. Karon, inyong ilansang sa ulan, ubos kaayo. Yasig reklamo ang mga nisyante, wa naman mihalin. Ang ang sa pagkahalin na ubos mga isuldo sa mga trabahante. So, apiktado ang inyong negosyo. Inyong gitanaw nga, nakabita kami kay wa mahintuha yung suldo. Wa siya halin inyong produkto. Kaya ang purchasing power sa mga trabante ubos naman kaayo. O di mo samot mong kaunlod. Inyo pang gumintuhan na suldo, lutaw ang tingali mo. Kaya ang purchasing power sa mga trabante mo siguro nga doon na mo halin sa inyong mga balikya. O timani, maugin ni timani. Sa di pa mo magbugal-bugal sa labor, inyong labor laog, hakog, taka lang pangayog uminto sa suldo, timan ay ang pagtulunan sa Ginoo. Labor is a divine gift. Ang kusog pamuo, gasa sa Ginoo. Gasang balaanon. Ang manufactured goods, mahimo manimong himuon sa pabrika. Sapatos, sardinas, electric fan,
electric stove, mahimo ra na ninyo i-manufacture sa pabrika. B, pangitai kong pabrika sa human labor. Naabay factory na magmugna o human labor. Ang kusog pamuo, ang katakos sa mga trabahante, pagtuman sa ilang mga gimuhaton, pagpaligid, pagpalihok sa industriya, wa. Ang ginuura mo'y makahatag sa gasa sa human labor. So labor, being a divine gift, is priceless. So imong baratelyuhon ang human labor, ang divine mo'y imong giinsulto. At tinubdan sa divine gift, sa labor, mo'y imong kibaratibyo. Huwag maningil na bagay ng Ginoo. Og niya'y maimbalita para sa mga senior citizens o persons with disability. Makadawat na mo og mas taas nga diskwento sa groceries. Unya, asugod karong buwana sa Marso. So mo ni kabahin ni sa expanded nga beneficyo sa mga senior citizens, ang madawat nga diskwento sa mga groceries o ang prime commodities sugod karong buwan sa Marso, balor na og 500 pesos kada buwan. Ang mga kongresista mo ni apura ini sa Department of Trade and Industry nga umintuhan ang 5% nga diskwento sa mga senior citizens o PWDs kada semana sa ilang groceries. Ang cap ini karon is 1,500 pesos. Nga mo translate lang og weekly discount nga 65 pesos. Matod sa mga kongresista, kuwang na ni sa panginahanglan sa mga senior citizens o sa persons with disability. Tungod sa increasing cost of living, tungod sa pagtaas sa presyo sa mga palaliton. So ang DTI nagtuon ini og ilang nakaplagan na mahimong umintuhan ang diskwento sa mga negosyante, sa mga senior citizens o sa persons with disabilities. So imbis 65 pesos per week, sugod karong buwan na mamahimo ng 125 pesos per week. Nagpasabot ni nga ang exemption sa groceries sa mga senior citizens mosaka na nga to sa 500 pesos kada buwan gikan sa 260 pesos karon nga diskwento. Giklaro hinoon sa DTI limitado ang mga basic commodities nga makakuha og diskwento ang mga senior citizens. Giklaro sa balaod nga kanturag yung mga basic commodities na gikinahanglan sa kada adlaw, dili kato mga luxuries. So, mohimo og joint issuance ang Department of Agriculture, Department of Trade and Industry, ug Department of Energy. Ining mo ang circular pagpasaka sa diskwento sa mga senior citizens up to 500 pesos per month. So, dulan sa doble sa 260 pesos karon nga gi-avail sa mga senior citizens. Unsa man ni mga produkto nga atong gikonsumo kada adlaw nga maapil aning diskwento? Rice, corn, bread, meat, fish, chicken, eggs, cooking oil, sugar, vegetables, fruits, onions, garlic, fresh or processed milk. Pero why appeal ang medical grade milk? So kung mahalon ng mga gatas, wala na appeal sa diskwento. Covered sa ini ang manufactured goods sama sa processed meat, sardines, o bisan corn beef. Pero ang premium brands, kana mahalo na sa nga corn beef, why appeal sa diskwento? Ang mga senior citizens o persons with disabilities na makapahimus in dugang mga diskwento sa basic, makapahimus sa dugang diskwento sa basic construction supplies, sama sa semento, hollow blocks, o electrical supplies, appeal na ang mga light bulbs. Wasta mga bombilya makaabil ta og diskwento. Ang premium items wa maapil sa diskwento, patan mga cake, mga pastries, wala na appeal
Kaya para sa DTI, dili na na basic commodities. Human sa pag-issue unya og implementing interagency circular, ang DTI mupublikar ining komprehensibo nga lista sa mga items nga covered sa additional discount sa mga senior citizens o sa persons with disabilities aron magiyahan ang publiko o ingon man magiyahan ang mga negosyante o aron hapsay ni nga mapatuman. So magpaabot ta udugan notisya, but within March effective na ni madumbli na ang diskwento sa mga senior citizens sa groceries. Nadunay cap at 1,500 pesos karon moabot na og 500 pesos ang exemption sa ang diskwento sa mga senior citizens gikan sa mga groceries og sa mga basic commodities. So hinaot na ang atong mga senior citizens or persons with disabilities mo take note ini aron na inig pahibaw sa DTI nga nana sila mga lagda ug mapatuman na ni maka-avail sila sa labing dali nga panahon. Ug hinaot ang mga negosyante mo take note sab ini aron nga wa na ilalis. Dili na mo insister sa mas sa karaan nga mas gamay nga diskwento, ipatuman sa labing dali nga panahon kining mas dako nga diskwento. Kay kinahanglan yun atong tabangan. Ug kinahanglan atong i-acknowledge ang kadako sa kontribusyon sa atong mga senior citizens ug sa atong persons with disability. Nipahibaw ang Philippine Statistics Authority nga ang gidaghanon sa mga registered births from January to September sa niaging tuig, mas ubos. So niubos ang nagparehistro, ang narehistro nga nataw nga mga bata. Niubos by 16.5% kaysa narehistro sa samang higayon sa niaging tuig 2020, sa gisundang tuig sa 2022. Ang registered deaths from January to September last year, niubos sab by 11.5% kung ikumparar sa samang higayon sa gisundang tuig 2022. Ang mga nagminyo ikas Enero hangtod Setyembre sa niaging tuig 2023, niubos sab og 15.9% kung ikumparar sa gisundan nga tuig sa 2022. Matod sa Philippine Statistics Authority, ang registered births gikan sa Enero hangtod Setyembre sa niaging tuig niabot og 879,511. Mas ubos ni kaysa nangataw na rehistro nga nangataw adtong gisundan tuig sa 2022 nga niabot og 1,052,747. So siya pasabot na libgas na hinuon ang pandemya, ni menos na hinuon ang nangataw sa mga bata or mao ni menos kay wa nay lockdown. Wa na matanggong des kabalayan ang magtiayon. Ang gidaghanon sa mga nangamatay gikan sa Enero hangtod Setyembre sa niaging tuig niabot og 449,206. Mas ubos sab ni sa total registered deaths adtong 2022 nga 507,516. So hasta nangamatay na ni menos sab. Matod sa PSA, ang gidaghanon sa registered marriages gikan sa January to September last year niabot og 284,649. So mo na ang gidaghanon ng minyo sa Enero hangtod Setyembre sa niaging tuig, 284,649. Pero ubos siya sa total registered marriages sa 2022 nga niabot og 338,489. So sa inyong basa sa implikasyon ini mga numero sa Philippine Statistics Authority, ni menos ang nangataw, ni menos ang nangamatay, ni menos sab ang nagminyo. Ni menos bagyod ang mga gipanganak ng mga bata, ni menos bagyod ang mga nangamatay, ni menos bagyod ang mga nagpakasal, o ni menos lang ang mga nagparehistro. Si Leo Maratas ng Utana, kanang 500 per month or 125 pesos per week, pwede ba na usahon lag-avail? Murag kada semana ang
availment ini. Dili nimo mahimong tingbon sa tibok buwan. Wa mausab ang mga lagda sa pag-avail. So ang karaang mga lagda sa pag-avail, maura gihapon ang presyo ra, ang gidakonda sa diskwento, mao ina usab. Ang mga produkto, ang karaang mga restriction sa mga produkto, maura gihapon. Dili nga gidugangan ang mga produkto, ang diskwento ra gyud mao ina usab. Dili ang mga lagda sa pag-avail ini. So kada semana do na gihapon kay limit sa imong mapalit nga mga produkto. Di kalimitan papalit ang produkto, pero ang produkto nga doon na kay diskwento, doon ay ceiling. So mao na'y gipasabot ining mas dagko ng mga diskwento nga gitakda sa Department of Trade and Industry. Si Lucel, nagkinahanglan pa bata, pag kinahanglan pa bata booklet ini, ako naibawaan mo na kinahanglan gihapon. The requirement na muna. So, ato na lang tumanon ang requirement na napatay diskwento ato ba yung supakon ang requirement, atong tumanon ang tanang requirements. So, sa tambal, kinanggihapon tamo. Although doon ay mga lakang karon, ambot unsaon nila unsay alternatibo sa booklet. Aron masayo na giyod ang pag-avail ini. Pero wak mangoy alternatibo sa booklet. Kaya ang tuyo ana, pag-control man, pag-regulate man sa pag-avail ini mao mga diskwento. Kaya doon naman sa mga posible ba na pangabuso ini. Although, mayuriya sa mga senior citizens or persons with disability ang ayan yung tabangan, pero doon na sa gipipila. Posible mo, gamit pa ganing ini aron paghimog mga negosyo, paghimog mga binuang. Mausan ay panagang sa balaodaan. Pero, gireview na nila ang balaod o saan paghimong masayon pag-avail ini mo mga diskwento, but at the same time, dili maabusuhan. Dili mahimong gamiton sa mga binuang. Matod ni Nem sa Seda, nindot ko nung kaayo ang mga privileges sa senior citizens din sa Pilipinas kung ikomparar sa mga senior citizens dito sa Singapore. Si Zing Salvador, tuwan ni sa Leyte, greed, maunay usa sinungdan nga dili gyud mulambo ang atong ekonomiya. Na atong klaruhon, nagkinanta sa atong mga negosyante. Kung way mga negosyante, patay ang Pilipinas. So gikinahanglan ang mga negosyante. May lang sa tingali, pahinunuman ang mga negosyante na ang mga trabante na kinalan silang equitable share sa bunga sa produksyon. Kung tailan lang siyang i-acknowledge na di mulambo ang ilang mga negosyo, di, in fact, di makalihok ang ilang mga negosyo kunwa ang mga trabahante. Ugbusa, kung dunay, kung mahimo pa lang in an ideal world, ang tanang negosyante madugangan gani ang ginansya, dugangan sa niya ang sweldo o benepisyo ngadto sa mga trabahante. Pero makabatiyag ba ng mga trabahante? Magkugi di emi, mudako di ang halin, doon na sa demi, mudugang di ang madawat. Pero trabahante, makakita, dako ka ilang produksyon, tumpi ang ilang ginansya, maurag hihapon ang ilang sweldo. Amo yung mga trabahante, amo lang may termitiran, amo paningkamot, wak man may increase, wak man may incentive na magkugi. So, the biggest influencer sa behavior is incentive. So kung imo pakito mga trabante, makabot ganin ng atong production quota, doon na mo'y additional nga madam. Ay sus, maglumbaan na yun na, di na mo off ug alas 5, hantun ma angkon ka ng quota. Musulbong ang imo productivity kung doon na kay itanyang nga incentive ngadto sa imo mga trabante. Huwag ang labing kamhanang incentivo mo ang makiangayon nga sulan ug makiangayon nga mga benepisyo. Maugid na. Kay kung imong trabahante, dili in taon makaatiman silang batakan ng panginahanglan, aslong kaigtian mo report sa trabaho, di nakakonsentrate siyang trabaho. Minasus, maun sa katos indays iskulahan, waro ito'y klarong pamahaw. Maun sa katos dudong mag-exam rabaturon, lugaw rin among ipamahaw, kaya no, hurot nang akong swildo, sunod si mga na pang tingswildo, di na ko kabali. Kinsa may mga maghinultol diyang trabaho, maghuna-una siyang pamilya nga huwag gikaon, huwag klarong gikaon. Mientras kun ang batakan nila panginahanglan ilang matubag, malipayon ang trabahante nga mo report. O grateful siya sa iyang employer, grateful siya sa kumpanya nga salamat. Naka-paiskwila kus mga bata, nakapakaon ko nila, nakasinina ko nila, naka-abang kus bay, nakabayad kus kurente, nakabayad kus tubig. Tungod aning akong trabaho, busa ako ni tinudo ni trabaho. Ako ning paningkamutan nga mulambo pag yun ang negosyo ha.
Karon arin na ta sa politika. Nag-presscon gahapon si kanhi Cebu City Mayor Tami Osmeña. Wa siya mo pahibaw siyang kandidatura pagka mayor, di pahibaw siya siyang kandidatura pagka vice mayor. Pero ang iyang kandidatura pagka vice mayor conditional kung mudagan si Nestor Archibald sa pagka mayor. Kung di ko numudagan si Archibald, di saan siya mudagan. Kaya para niya, si Mike Rama, Yogi Ruiz, o si Joey Daluz, kuwang. Dili takos. Uguay mahitabo si Cebu City kung silang tulo, bisan kinsa nilang tulo, ang mudaog sa eleksyon. Ang paglaom rin ng Cebu City kung si Nestor Archibald, mo'y mamahimong mayor. Ngayon ay sulti, ni kanhi Mayor Tami Osmeña. Si Archibald si Ambahin ni Ingon, andam siya mudagan, pero wa siya kwarta. Kaya kahibaw si Archibald, pilam na yasan ang konsiha, pilam na yasan katuig sa konsihal si Archibald, pilam na katermino ang iyang giservisyuhan, na kinilang kwarta, pagdagan pagkakonsihal, na kinilang mas dakong kwarta, pagdagan pagkamayo. O, maukul na yung concern, ipadayag na ito ni kanhi Mayor Tami Osmeña, asa man kong kwarta, kung mudagan ko pagkamayo. Yes, imo kong pasaligan, pero ako, asa man kong kwarta? Kinsa may musuporta sa akong kandidatura? So, kinis Mayor Osmeña, naanis sila yung mga supporters, mga dagkong negosyante din yung subong iya mga supporters. Pero kinis mga supporters ko noon ni Tami Osmeña, wala nag-isigihan, nagpangulitaw nilang Mike Rama o ni Joey Daluz, ari na mo, wala na Tami, di na namudagan. Ari na mo diri. In fact, si Tami Osmeña gitawag na kuno sa pipila siya mga supporters o sa mga tamudagan pagkatam kay si Joey Daluz apurado na kaayo. So, concern ka na ang finances. Dako ang kwartang kikinahan ng pagdagan. Labi na kwartahay na rong eleksyon na. Magtinarong kagdagan, huwag kay kwarta. Sa sulti pa, Monsignor Iserbing High, pilde. Huwag kay danganan sa politika. So wala. Burak ang pahibaw ni Tami Osmeña, mudagan ko pagka vice mayor. Pero mudagan lang ko kung mudagan si Archibald. Ingos Archibald, mangonsulta pa siya sa iyang pamilya, mangonsulta pa siya sa iyang mga leader, mangonsulta pa siya sa mga botante, ang ngayon ba siya mudagan sa pagkamayor? Pero andam siya na mudagan sa pagkamayor. Sa pikas nga bahin, si Cebu City Mayor Mike Rama nang luod sa iyang kauban ng mga opisyal sa Cebu City. Kay, I don't know, kinsa'y nagsungog niya, I don't know, kinsa'y nagbugal-bugal niya, na insulto ko na siya pag-ayo, na sila rin duhas Don Junteveros ang nitunga sa rally ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa SRP sa Cebu City. Okay ni maka, mahibong ba ko, huwag kahibaw si Mayor Rama nga siya rin nasuporta at tumaong rally. Hay man siya magpuyo, na siya puyo sa langob sa Espina Village. Huwag siya kahibaw sa mga panghitabo nga ang tanang mga mayor, ang tanang mga kurisista to anang Romualdez o anang Marcos. Ang tanang kongresista Subo, to anang Romualdez. Hagbay ra. Wa pa muulbo ni Awaya, wa na to anang silang Romualdez. Tanang mga resolusyon pagsuporta Romualdez, pirma ang tanang kongresista sa Subo. Wa kahibaw si Mio Rama ana. Or lingaw kay siya siyang katakanta. Wa na siya kahibaw siya nahitabo siyang palibot. Basta perti ko niyang hibunga, nganong sila rang Don Junteveros. Mo'y nito nga dito sa rally ni Duterte sa SRP. Og tungod ana, ingon Mio Rama, iyang usbon ang iyang slate. Tanawa ra. Unsa ka? Way klaro ni ato mga politiko. Ang iyang slate, iyan ang gibaligya pag-ayo. Kami ni Raymond Garcia, mao'y magparis. Kami mao'y magmuduma sa Cebu City para mas Singapore-like with Melbourne features. Ya karon wala. Si Raymond Garcia, posibleng tangtango na niya pagkabi si Mayor. Pero daghan kay mga huhungihong na ang gusto yung Mayor Rama mag-vice mayor niya si Don Junteveros. Kay winnable mo kay na Don Junteveros. Wa man gui amo to siya issue ni Don Junteveros. Gawas nga wa siya klarog sinultihan si Don Junteveros. Amo siya like issue. Ang mga subuanon karon di naman ganahan o klarog sinultihan. The fact na kadaog si Mayor Mike Rama pagka mayor, katapaw ang inistoryahan. Noon ay ganahas mga subuanon ron. Kinsa'y tapaw mo ilang ibutang sa pwesto. Ako, di ni pagbugal-bugal ang ako, mauni ang sentimentos mayoriya. Kasi laman nila og seleksyon.
nya wa man ti ebidensya ang gitikas ang eleksyon. Although daghang ebidensya sa vote buying. So maybe akong i-qualify, taphaw o kwartahan. Bisag taphaw ka pero maka-vote buying ka, okay ka. Dako ka gahigayunan sa umabot ng mga eleksyon. Pero tarong ka, wa pa dyan kay kwarta, ayaw na lang paghago-hago. Ayaw na lang patuga-tuga. So posible tangtangon ni Mayor Rama, si Raymond Garcia, isip iyang running mate. Ang pitiknos kasing-kasing ni Mayor Rama, si Dondon Hontiveros. Okay. Gaan man kayang buotan ng Dondon Hontiveros. Plus loyal kay Dondon Hontiveros ni Mike Rama. Bisag asas Mike Rama, si Dondon Hontiveros na siyang ikog, na siyang luyo. Pero, ang laing gusto ng Mayor Mike Rama, nga iyang busy mayor, kung nagsigi o sikit niya na, Mike, ay kung kalimti Mike, si Franklin Ong. Si Franklin Ong, ganahan diyon mag-busy mayor ni Mike Rama. Pero kung Franklin Ong na alanganin na ron, kay antod garon BOPK pa ba siya? Kung mabiya siya sa BOPK, niya mo yamar ang BOPK nga, mao ba? Di na ka BOPK. Sige, mga kapitan, taktaka na ninyo si Franklin Ong. Kinsa may mayuri aros mga kapitan? BOPK pa ba o ang barog na? So, muato siya ni Mike Rama. Posible siya kontrahan sa BOPK. Posible matangtang siya sa pagka-ABC President. Di na siya konsyal sa Cebu City. Or, magpabilin siya sa BOPK. Si Mayor Mike Rama masuko niya. Kana mga kapitan karon under the bunal mo na City Hall. Mahimog yan po siya tangtangon. So, kini si Franklin Ong karon utaw-utaw pa niya, pa niya klarong asa. Di pa niya siya mo disinig asa. Siya kayo, upang siya kahibaw, kinsa makuha niya sa unsa nga pwesto. Kay, kung di siya mabisi mayor, di na lang siya mudagan. Kay, magpabilin man siya konsyal. Di man siya kinamudagan pagka-konsyal. Although, ang iyong termino sa pagka barangay kapitan, wa man siya kaatbangs ni aging eleksyon, hangtod ra sa Oktubre sunod tuig. Mag-eleksyon naman sa tas barangay sa sunod tuig. Mauni ang kamadas politika karon diha sa Cebu City. Sa pikas gabayin si Joey De Luz, sa iya ko nung pangampanya sa mga barangay, mas sinagpatuo nga ako'y kandidato ni Tami. I think mauni rason nga nung si kanhi mayo Tami o si Manina, press con gahapon, aron pagpahibaw ngayon kandidato si Archibald. Okay. I don't know nga no, ang mga leader ni Tami tungod sa kadugay niyang ni Tingog, huwag man iklaro siya hantun gahapon na mudagan dahil siyang vice mayor. Doon na siya mga leader na ni Yogi Ruiz. Nangampanya na ni Yogi Ruiz. Pipilas mga leader ni Tami o si Manina. Pakuha pa na niya. Nahinayak naman na. Kung pagampanya ni Yogi Ruiz. O nanay uban niya mga leader, ang uban ganito ng mudagan, uban ni Joey De Luz. Kaya huwag man siya. Nananghid ko nun niya, kung saan itong plano, Mayor, yun ko nun nga, huwag plano, umutong ni Dagan. Or mudagan, uban ni Joey De Luz. Doon ako inailhan. Na nahinayak na, o pangampanya. Kuyog na sila Joey De Luz o pangampanya sa mga barangay. Pero maulagay nila isulting na sila kandidato ni Tami. So mausap na na karun. Nga nideklara na sa Tami Osmeña, dili siya Joey De Luz, Archibald. Mayroon ang kandidato sa pagkamayor. So kung madayon, upat ang kandidato pagkamayor sa Cebu City. Incumbent, Mayor Mike Rama, Joey De Luz, Yogi Ruiz, o Nestor Archibald. Kung madayon pagdagan. Si Mayor Mike Rama, ang iyang vice mayor, posibleng Dondon Hontiveros o Franklin Ong. Si Joey De Luz, ang iyang vice mayor, si Dave Tumulak. Si Archibald, ngilingiging vice mayor, si Tami Osmeña. Si Yogi Ruiz, amot, kinsay iyang kandidato sa pagka-mayor, a pagka-vice mayor, pero murang magtukod kung si Yogi Ruiz o iyang kaugalingong partido. Partido Cebuano. Iyasa ko nun iparistro. Although, ako mga nahinabi nga mga suitos politika din sa Subo, ila ko nung ipakisultihan si Yogi Ruiz, nung sa mga ituyo, sa mga imong plano sa Cebu City, wa ko na iklaro.
Wa ko ni klarong plano si Yogi Ruiz sa Cebu City. Gawa sa pag-ingon, why kanta-kanta, wa na sayo sayaw ang iyang administrasyon. So, at least doon na tayo upat daghang kapilian sa Cebu, sa pagkamayor sa Cebu City. Magparehistro na ako sa Cebu City para sa sunod nga eleksyon. Putabang na ko has-has kinsay labing maayong mga kandidato o kandidata sa dakbayan sa Cebu sa eleksyon sa Mayo sunod tuig pohon. Og ni ay makapakauaw sa NTF-LCAC nga desisyon sa Korte Suprema, gikonbikto sa Korte Suprema ang kanhitig pamaba sa NTF-LCAC nga si Lorraine Badoy sa indirect contempt tungod siyang pagpanghudlat sa usa ka huwes. Unanimous ang order sa unbank sa Korte Suprema, pagsugo ni Badoy pagbayad o multa nga 30,000 pesos. Og gipasinanan si Badoy na kung iya paning usbon, mas bugat na nga silot ang ipahamtang batok niya. Matod sa Supreme Court, ilang gikonbikto si Badoy og indirect contempt for her vitriolic statements and outright threats against Judge Marlo Magdosa Malagar and the judiciary. Respondent is found guilty of indirect contempt. Kining kaso nanukad ni sa sulti ni Badoy batok ni Judge Marlo Magdosa Malagar sa Manila Regional Trial Court Branch 19. Si Judge Malagar niluwat og desisyon pagbasura sa kaso sa Department of Justice pagdeklarar sa Communist Party of the Philippines o sa New People's Army ng mga terrorist groups. Kini si Judge Malagar asawa ni Leo Malagar nga subuan nun na Chancellor sa pangu sa University of the Philippines din is ato sa Subo. O si, hasta si Leo Malagar giapil aning Lorraine Badoy. Kaniad tugon sa panahon ni kani Presidente Rodrigo Duterte, wa may makasitain ni nilang Badoy o kaubanan. Sa kinsara may ilang pasangilan. Anong karun? Hinaot, magkamatngo na sila na dili mautong ilang gihimo, di na to nila usbon. Sa iyang desisyon, ang Korte Suprema ni Ingon, na atong September 2022, si Badoy ni upload o post sa Facebook nga gitaytulan o a judgment straight from the bowels of communist hell. Nilingiga ni Badoy, manulti. Way bukog. Matun sa Korte Suprema, si Badoy sa iyang post nilusad o multiple insults against the judge. Pagkasamang adlaw, si Badoy ni post na sab sa Facebook gitaytulan niya The Judge Marlo Malagar Horror Series. Matod sa Korte Suprema, si Badoy ni hulga na gyud na iyang bumbahan ang opisina sa mga huwes nga iyang gipasangilang mga higala sa mga terorista. Pagkasunod adlaw, matod sa Korte Suprema, si Badoy ni post na sab sa Facebook o ni hulagway ni Magdosa Malagar nga unprincipled and rotten o ni angkon nga ang iyang bana kabahin sa Communist Party of the Philippines. As kang ilingig ang Badoy. So kung sa balay, yung wasi ebidensya. Kung man siya ipresentar ng ebidensya, kung sa may ang ebidensya. Kung ito rin masunod siya, oh, pagsip-sip rin yun ni kani Presidente Rodrigo Duterte. Pagpalapala rin, Mr. President, okay kayo ko no? May kayo ko? May kayong gabugal yung mga kaatbang. Na, sa diyang gikiha na siya, mao ni depensa ni Badoy. Matun ni Badoy, my remarks were misconstrued. Wala masabti ang akong post sa Facebook. My remarks were a hypothetical syllogism. Hypothetical syllogism kuno ang iya remark. Or figure of speech sir kuno to. Wa kuno siya mamumba, wa siya manghudlat, wa siya magpakauaw. Pulos to kuno to figures of speech. Wa lang masabti ang iyang in English. Wa lang masabti ang iyang mga gipaluti. So, mura bagi ay pasabot. Laom kay to kong mensahe, Your Honor. Wala mo kasabot. Ya, ako din asawa mo kasabot. Niingon ang Korte Suprema. Badoy's assertions that Judge Marlo Magdosa Malagar dismissed the petition due to supposed ties with the CPP-NPA
threatens the impartial image of the judiciary. Ang kadungganan sa hukmanan maoy nabuong atong pasangil ni Badoy, batok ni Judge Malagar. Her claim that the judge lawyered for one of the parties due to her alleged political leaning similarly harms the court's administration of justice. Ang iyong pasangil nga si Judge Malagar nangabugar sa mga terorista nakabuong sabto sa katakos sa korte pagduma sa hustisya. Matod sa Korte Suprema, these statements constitute conduct that tends to bring the authority of the court and the administration of law into disrepute or in some manner to impede the administration of justice. So kining gibuhat ni Badoy pakauaw ni sa sistema sa hustisya sa nasod o pagbabag ni na mapatigbabaw ang mga balaod. Matod sa Korte Suprema, wa nila hatagi og merito ang argumento ni Badoy nga wa siya'y tinguha paghulga kay hypothetical syllogism ra ang iyang gihimo. Matod sa Korte Suprema, wa did i si Badoy ug ang ubang mga abogado ug ang ubang mga sibilyan sa pagsaway sa korte. Pero ang pagpanaway kailangan ipasikad, ipasubay sa mga lagda og himuon sa respectful terms. Dili nga antibok sistema sustisya mo iyang kundinahon. So kung doon ay uaw ni si Lorraine Badoy, mangita niglungag og iyang idali-dali og lubong ang iyang uho. Doon ay basa si Engineer Brian Pasilan sa announcement ni Kanhimayo Tami Osmeña. I think Tami O's delay in declaring his candidacy is perhaps somewhat a sort of loyalty check para dali ra niya pag-determine kung kinsa gyud among nila ang angayan niya pilion nga muparis niya sa pagdagan. So, ay si Tami Osmeña mo labing mataan sa politika. Unya, kwan, focus kayo na si Kanhimayo Tami Osmeña siyang pamulitika, but I think naapsan na yun si Mayor Osmeña siya gidat. O I think panahon na gidat bago mga haod sa Cebu City. Subo ng isulti, pero I think nilabay na ang panahon ni Kanhimayo Tami Osmeña. Pero ako ganahan ko ni Councilor Nestor Archival tungkol siyang advocacy sa environment. Ambot doon na ba yung mga iskandalo si Councilor Archival? Pero sa iyang pagkapangu sa oposisyon diha sa Cebu City Council, murag doon ay gamayang kuwang. Daghan kay mga programa sa Cebu City Government, wa ma-check, wa ma-klaro sa pag-agag. I don't know, tungod ba kay minority sila o di sila tuuhan? Or kung kamaon ni Senator Archival, doon naman ko yung mga paagi. Tanawa gud giyon sa paghimo nilang Edsel Lagman ang ilang trabaho ni Risa Ontiveros ang ilang trabaho duha ra ba siya ra ba ang usa diya senado tanawa unsa kadako na himo ni Risa Ontiveros Nestor Archival usa man himo sa Cebu City Council. Of course wa siya komitiba, wa siya hatagi og klarong trabaho kay apiki man sila pag-ayo, pero tanawa si Senador Ontiveros, kadaghan niya na himo. Tanawa si Edsel Lagman. Tanawa ang Makabayan Block. Tulor man sila kabuok. Out of 316 congressmen, tulor kabuok ang Makabayan Block. Tanawa, kadaghan sila na himo. Na-question nila ang confidential funds. In fact, napapas yun ang confidential funds ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Kiha nila ang grave threat si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ilang na-expose ang mga binuang sa chacha? Sila ba yung una na-expose ang binaranay sa charter chains ba? Karoon naman na nisood silang Amy Marcos o gubang mga nanginit sa chacha. So, gikuangan ko. Ako kay Bao, may dugay naman yung mga istorya ni Councilor Archival, pero sa record lang sa Cebu City Council, kuwang. Kuwang ang liderato ni Nestor Archival. Dili excuse nga minority sila, dili excuse nga wala siya komitiba, dili excuse gilaktaw-laktawan na siya, isip sakop sa konseho, doon na siya gahum
sa pag-insister sa pagsusi sa kadudahan ng mga transaksyon sa administrasyon ni Mayor Mike Rama. So muna, I think mao na usa sa mga kakuwangan ni Nestor Archibald o kadudahan. Kung wa siya nahimo sa Cebu City Council, kung siya mahimo sa Cebu City Hall. So murag, I don't know, na-busy ba si Nestor Archibald sa negosyo? Kaya dako man kaya niya negosyo sa kanang pagtukod o mga electrical system sa mga higanti nga mga malls, iya man na, dako kaya ni negosyo, dako kaya ni kwarta si Nestor Archibald. Tingali na, tingob yung panahon diha. Gamay na lang kayong panahon yung na gahin sa pag-fiscalize sa administrasyon ni Mayor Mike Rama. Plus, may gumagod silang Mayor Mike Rama. Diyan din sa ato, ikaw, nahibaw ka kung saning nature sa pagkikilang Mayor Mike Rama. Kung di ka mo palayo, sigihan ka agbay-agbay. Di ka buwaga na rin ito, mabungog ka ng iyang way kapuslanan ng mga istorya. Naikog ba si Councilor Archibald ni Mayor Mike Rama? Pero disservice na sa mga Subuanon. Kunwa niya himua ang tanan nga iya untang mahimo diha sa Cebu City Council pag-fiscalize, paglikay, pagpugong, pagbaraw, o kundi magpabaraw, pag-expose sa binuang mga transaksyon sa dakbayan sa Subo. Aron mahibaw ang Subuanon mga magbubuhis giyon sa pag-waldas ang ilang kwarta. Atol siyang diskurso dito sa Australian Parliament na uwawan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. O kini pa hinumdom ni Marcos, di niya mailad ang tanan. Nailad niya ang 31 million ka mga botante sa niyaging eleksyon, pero di niya mailad ang tanang kanasuran sa kalibutan. So atol siyang diskurso sa Australian Parliament, doon ay mga sakop sa Australian Parliament na nipakita o placard. Nangayog hustisya para sa mga human rights victims ni saway sa grabing pangurakot sa iyang administrasyon. Ang senador sa Greens Party na si Victoria Janet Rice mao'y nagbutang o gamay nga placard na nag-auhag sa paghatag o hustisya sa mga biktima sa human rights. Matod ni Senator Rice, dakong kaawawan na giimbitar sa Australian Parliament si Marcos aron mo diskurso at ubangan nila. Under President Marcos Jr., corruption in the Philippines is getting worse. There are hundreds of political prisoners and anti-terrorism laws are used as legal cover for extrajudicial killings. Yet, the Australian government invited him to address the Parliament today. Shame. Kadakong kaawawan sa Australia, ining gibuhat sa Bible Auranan. Sa iyang bahin, si Senator Jordan Steele John, niingon, ni apil siya sa protesta sa bagong alyansa makabayan. Ang bayan, doon na may branch dito sa Australia. Nagprotesta sila gawas sa Bible Auranan, ni apil nila si Senator Jordan Steele John. Matod ni Senator Steele John, ni apil siya sa protesta samtang nagdiskurso si Marcos. Wa siya maminaw sa diskurso ni Marcos. I was proud to protest in solidarity with the Australian Filipino community outside Parliament. Stop the human rights abuses in the Philippines. Sa iyang bahin, si Senador Barbara Pocock ni padayag sa iyang kahimangud sa pagduaw ni Marcos sa Australia. Si Senador David Shobridge, sudagan ni mga senador nga wag ganahing Marcos dito sa Australia, ni padayag og kasubo ng Australian Parliament is once more being used to launder the political reputation of those involved in serious human rights abuses. Mura ko nung himong waswasanan sa mga politiko nga nangabuso sa ilang mga nasun. Gawa sa Parliament building, pipila ka mga sakop sa Filipino community ni kuyog sa protesta. Ilang gisaway ang pangabuso sa mga tawhanong katungod ang nagagrabi nga pangurakot o ang pag-apura sa charter chains. So niabot na sa Australia ang kampanya Batok sa Chacha. Wow, ano mo?
ang mga sakop mismo sa Bible o oran ng imong gidiskursuhan, niingon nga nung niya mga dinhi. At timana ang problema sa imong nasun. Badlunga ang pangurakot sa imong administrasyon. Hatagi justisya ang mga biktima sa tawhanong katungod. Kasi siya may nagbabag-babag sa International Criminal Court aron dili madakpan, dili matarong imbestigar si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. So kung doon ay uaw si Marcos, nalipaghong siya bisag jutay lang sa mga protesta nga isugat niya dito sa Australia. Nindot kayo yung punto ni Engineer Brian Pasilan, mahitungon ni Councilor Archibald. I think Councilor Archibald needs to reach out to more resource persons from the private sector to reinforce his fiscalizing diha sa City Council. Muna'y wa ni Councilor Archibald Engineer Pasilan. Mahimo ba siya mo-convene ba? O kining environmentalist ba siya? Yung atong problema din yung basura, baha. Pulos direktang nahilambigit sa environment. Problema sa itong supply sa tubig. Pulos direktang nahilambigit sa environment. Sa may gihimo ni Councilor Archibald. So sakto nang imo siya unta mo ni organize o panel aron pag-edukar sa mga sakop sa Cebu City Council, aron pag-edukar ni Mayor Mike Rama o siyang administrasyon nga mauni ang labing dinalian ng mga panginahanglan sa syudad. Sulbad sa baha, sulbad sa basura, sulbad sa kanhit sa tubig, dili slogan. Dili pag suroy-suroy. Sakto kay sulting kanhi Mayor Tami Usmenia sa iyang preskon gahapon na si Mike Rama kuno human ni duaw sa Singapore, niingon na Cebu City will be Singapore-like. Human niya pag duaw sa Melbourne, niingon siya Cebu City will be Singapore-like with Melbourne features. Ingon Tami Usmenia, kuyawan ko sunod niyang duawan at Disneyland. Igbalik niya din eh. At tanang mga barangay kapitan, himuunan niyang Donald Duck. So, Councilor Nestor Archibald, vote of confidence ni mo sa imong kaligdong o sa imong katakos, pero do more. Pakita ang mga subuanon sa imong liderato. Mura kag tagulilong diha sa Cebu City Council. Wa mi kadungog, wa mi kahibaw sa inyong gibuhat diha sa Cebu City Council. Ang amorang nahibawan mao, wa mo kapugong sa mga binuang ining administrasyon na. Wa mo kadagbuot sa bira-bira diha sa Cebu City Council. Kung ikaw unta mo yung mong gisaligan na mangu sa Cebu City Council, wa mi kadungog nimo, wa mi kahibaw. Naghimo pa ba kada sa imong trabaho o nitunga-tunga na lang kadiha for compliance para check attendance na lang. Pero usas mga maayong gihimo aning Councilor Archibald ang iyang swildo, dakuha rin swildo aning mga konsihal. I think more than 100,000 pesos a month ang swildo ni Councilor Archibald. Wa niya kobraha iyang gihatag isip scholarship ngadto sa mga estudyante. So kada wa na ipublicize ni Councilor Archibald, pero para na ko maayo na buhata, maayo nang iyang gihimo. Pero he should do something more. The Cebuanos deserve more. Gikan nimo Councilor Archibald o sa ubang mga tarong ng mga sakop sa Cebu City Council. Laing maing balita, nakuha na pagbalik sa Facebook, koreksyon, nakuha na pagbalik sa Philippine Coast Guard ang ilang Facebook page. Naabdan yun ang Coast Guard ug pila kaadlaw. Nakuha ni Bernice nasakmit ni mga hackers atong Bernice, nakuha nila pagbalik pagka Lunes sa atong patibok weekend. Ang mga hackers mo'y nagpahimus ining Facebook page sa Philippine Coast Guard. Matod sa Coast Guard, doon na sila full access sa ilang Facebook page alas 5:45 gahapon sa kadlaon. Atong Lunes sa kadlaon. Tulo ka mga hackers ang nasakpan sa Philippine Coast Guard na mokunoy ni ilog sa ilang Facebook page. Nasakpan ang tulo, pinagi sa tabang sa Cybercrime Investigation and Coordinating Council, CICC. Ang Philippine Coast Guard ni ingon, ang toto ka mga hackers kaila nasakpan, maukin ni musunod. Fatima Hassan, Murat Kansu, o Vicky Bates.
Way dugang detalye ang Philippine Coast Guard, hay man sila magbase ni abanisod sa Pilipinas tuawas sa gawas, asang nasura sila nagbase tuawas China, tuawas sa ubang mga nasod. Sigun sa CICC, ang mga hackers ni gamit og malware aron pag breach sa security sa Facebook page sa Philippine Coast Guard. So gitarget yun ang Philippine Coast Guard ini. Atong Biyernes, ang CICC, kun karong adlaw Biyernes, ang CICC mohimo og komprehensibo nga hardware check sa tanang mga laptops ug tanang mga computers sa mga personnel sa Philippine Coast Guard. Kun wa ba na ug ang ilang access sa social media kay tingalig dunay na hibilin diha nga mga traces sa malware. O tingali usa nila gibutangan ang malware mao tong na lutsan ang kinatibuk-an nga sistema. Ug kini himuon sab nila sa CICC aron pagpalig-on pa sa overall cybersecurity batok sa potential breaches sa Philippine Coast Guard. Sa wa paning hacking sa ilang Facebook page, ang Philippine Coast Guard nakamonitor sab og hacking attempts sa ilang website ug nakasinati sab sila problema sa ilang account sa X, ang kanhi Twitter. Pero ilan na dayong na-resolver katong mga sitwasyon, wa gyud mahilabti ang ilang website, wa sab mailog ang ilang account sa Twitter, pero ang ilang Facebook page maoy nakuha. May na lang natabangan dayon sila ug after 3 days nakuha pagbalik sa Philippine Coast Guard ang control sa ilang Facebook page. Matud sa Philippine Coast Guard, wa pa sila ebidensya nga ang cyber attacks nga ilang nahiaguman na appeal o nalambigit ining paggrabe sa sitwasyon diha sa West Philippine Sea. Kaya ang Philippine Coast Guard mangud mo'y lead agency na naglihok diha sa West Philippine Sea by design. Kaya gusto man gud sa gobyerno sa Pilipinas ipakita nga civilian ang ato mga kalihukan diha sa West Philippine Sea, muna dili nato iprontada ang taga-Philippine Navy, taga-Philippine Air Force ug ang ubang mga sanga sa armadong kusog sa Pilipinas. Although, ang ato mga personnel na naa sa Ayungin Shoal, mga sakop na sa Philippine Marines ug sa Philippine Navy. Nga naman, kaya ka ng BRP Sierra Madre is a naval ship. Barko man na sa Philippine Navy. Lisod man kayo taga-Coast Guard, mayong padumalahon sa barko sa Philippine Navy. So, naadiha ang atong mga sakop sa Philippine Marines ug sa Philippine Navy dili aron pag-militarize sa Ayungin Shoal kundi dili aron pagman sa BRP Sierra Madre. Na atong gituyo og baradero sa panahon sa administrasyon ni kanhi presidente Joseph Estrada ug wa tay plano pagkuha na bisag tayao na kay number kuha ato nang i-refurbish ato nang ayum-ayumon kay mao na siya nagpabilin nga simbolo sa atong pag-assert sa atong ownership sa Ayungin Shoal ug sa ubang mga features sa West Philippine Sea gikan sa pagpanghasi gikan sa mahari-harion, abusado kaayo nga pagpangangkon pagpangilong sa People's Republic of China. Og doon na tayo bisita kay weekend naman ugma si CB Girl ni Paduol Manato. Ato lang ipakita si CB. Mag-greet siya ninyo og Happy Friday morning, everyone. Kumusta man ang inyong pamahaw? Nakapamahaw na kasi. No, nakainto sticks. O ni si CB Girl. Masayo kayong, huwag ginimkuyog na ko ni Ginina Sibno. Huwag ginimkuyog na ko mata ganina. Kay sayo, dugay sa ganyan siya nga nakatug. Muna nga, dugay sa kayo nga nakamata. O ni si CB Girl, mangumusta ninyong tanan. Kay doon na rabatay, mga viewers ginsip, nga mag-atanggit sila mapakita kas baruganan. Na maikog ta nga di siya na Islam doon ay baruganan di ka makitaan ba pero nagin ni si CB sa panahon dayong kilom-kilom pagkang kayo mga tanang ano di mo na magpuyo si CB Leo kiat kayo ni si CB pero I think mauni ang training no? Nakasabot na sa siya ba nga ang akong panahon dayong kilom-kilom ulungtad o 30 minutes or more magpabilin sa siya anang ginugayo na kaya pa siya magkiat-kiat kaya pa siya maglihok-lihok pagkang salamat CB Girl sa iyong pagtabang sa atong mga programa. Karon arita sa importante nga pangutana. Pila man ka Pilipino ang matao og Pebrero 29? Gihimuan ang feature sa GMA News. Ang February 29, gahapong adlaw mao'y leap day. Mahitabo lang kausa kada upat ka tuig. Karon kay karon tuig ga leap year man, duna tay 366 days. Muna duna tay February 29. Naandang tuig 365 days ra ang usa ka tuig. Manang kutob rata sa Pebrero 28. Pero kada upat ka tuig, doon na tay Pebrero 29.
Matod sa Philippine Statistics Authority, PSA, dunay kapin 3,000 ka mga bata ang mataw kada Pebrero 29, kada 4 ka tuig. Gikan 1948 hangtod tuig 2020, matod sa PSA, dunay average nga 3,312 ka mga bata ang mga tao sa leap days. Ang sunod pangutana, kanusa man magsaulog sa birthday ang mga nataw og Pebrero 29. Ako mga kaila nga nataw og February 29, ako mga classmates sa una, either February 28 ang ilang birthday or March 1 ang pagsaulog sa ilang birthday. Depende asay masikit sa weekend. So kung matunong nga weekend ang February 28, birthday sila February 28. Kung ang March 1 mao'y matunong og weekend, March 1 sila mag-celebrate silang birthday. But it doesn't matter. Kay wa man in town sila kining birthday sa February 29. Kada upat katuig, kausara man kada upat katuig ang ilang birthday. Ang laing pangutana, kung saan pagkwinta ang ilang edad. Kay doon na yung magminal dito na ingon nga, di nila ipon ang ilang edad. Kung why leap day. Kay technically, wa pa man maabot ang ilang birthday. Pero sigon sa mga abogado, dili. Ubos sa balaod, magsigigihapog tubo ang edad. Bisag nataw ka sa leap days o leap day. Pero ang kwintada sa imong edad ari sa March 1. So dili one day before, kundi the day after sa imong birthday. So sa mga tuig nga way February 29, March 1 ang kwintada sa balaod sa imong edad. Nga importante kay sa mga legal transactions. Sigon sa mga abogado, ubos sa civil code sa Pilipinas, 365 days ang giihap nga legal age. So sa mga tuig nga way Pebrero 29, ang March 1 mao'y reckoning date para sa balaod. So normal gihapon ang imong pag-irog sa imong edad. So kung unsa may imong mga katungod, inig-abot ni mong 18, mao sa mga katungod sa mga nataw og Pebrero 29, pero adto na sa Marso 1 magsugod ang ilang mga katungod. Tanan ang ilang legal capacity pag-apil o kontrata, ang ilang kapasidad pag-minyo, ang ilang kapasidad sa pagkuha o mga driver's license o ubang mga government IDs, makuha nila bisan pa kung Pebrero 29 ang ilang natawhan. Sa pipila ka mga nasod, daghan kay mga tuo-tuo. Sa tuo-tuo Pebrero 29 din sa ato. Ang mga bugal-bugal gid sa una sa gagmay pa may mga bata kana kunong mataw og Pebrero 29 kuwang-kuwang. Pero di man mo na wakaya ngayon. Kaya dahil kayo kung nailhan na natawag Pebrero 29, mas bright pa. Mas kamuog, mas malampuson sa ilang kinabuhi. Pero doon ay mga nasod nga naingon bad luck kining leap days. Sa United Kingdom, ang tradisyon mao nga ang mga babay mo propose ang marriage sa ilang mga partners kada Pebrero 29. So, sa the rest of the year, laki man kung manghagad og minyo, sa United Kingdom, ang mga babae may manghagad og minyo kung Pebrero 29. Dito sa Scotland, doon na siya pagtuo na mga natao o Pebrero 29 unlucky, mga dimalas. Sa Greece, muli kayo silang minyo sa leap years. So dito sa Greece karon gamay ra kay magminyo karon tuiga 2024. Kay magtuo sila nga ang kaminyoon sa leap years mo resulta gyud og diborsyo o mo resulta gyud og problema. Unsa bay laing tuo-tuo dinis ato? Dunay laing tuo-tuo dinis ato nga mga lucky kuno nga mataw og Pebrero 29 dugukon kayo sa mga babay. Nasay tuo-tuo nga mga babay kuno nga mataw og Pebrero 29 ilugan sa mga lucky. Kung sa inyo naman ang natutuo sa Pebrero 29. O ngayon resulta sa mga duwa sa National Basketball Association, ang Indiana Pacers nidaog batok sa New Orleans Pelicans 123-114. Si Pascal Siakam may nangusa kadaugan sa Pacers with 24 points o 11 rebounds. Si Tyrese Halliburton
ni abaga sab sa nitabang sab sa kadaugan sa Pelicans sa iyang double-double, 17 points og 13 assists. Si Brandon Ingram mo nangu sa napili nga Pelicans with 30 points, si Zion Williamson dunay 23 points, si CJ McCollum dunay 23 points. Samtang Dallas Mavericks didaog batok sa Toronto Raptors 136-125. Si Luka Doncic nag birthday atol sa duwa og nag triple double, 30 points, 11 rebounds og 16 assists. 25 anyos na si Luka Doncic gahapong adlaw. Monica 11 niya nga triple double sa nagpadayong NBA season. Si Kyrie Irving nitampo sa kadaugan sa Mavs with 29 points. Samtang ang Raptors nga napildi gi pangulohan ni Emmanuel Quickly nga dunay 28 points og ni RJ Barrett nga dunay 26 points. Ang Minnesota Timberwolves nidaog batok sa Memphis Grizzlies 110-101. Si Anthony Edwards mao nangu sa kadaugan sa Timberwolves with 34 points. Si Karl Anthony Towns humani absent sa gisundang duwa tungod sa personal reasons, dunay double-double, 13 points og 11 rebounds. Ang Minnesota Timberwolves nagadaog silang ikatuto na sunod-sunod na kadaugan og sila nakaroy solo first sa Western Conference, pero half game ra ilang labaw sa Oklahoma City Thunder. Si Jaren Jackson Jr. sa Memphis Grizzlies may nangu sa napiling ng Grizzlies with 33 points og 13 rebounds. Samtang Chicago Bulls nakilag double overtime aron pagpildi sa Cleveland Cavaliers 132-123. Si DeMar DeRozan mo'y top scorer sa Bulls with 35 points. Ang 16 points iyang gibubo sa duha ka overtime sa extra 10 minutes. Doon na si Chena po ka rebounds para sa Bulls. Si Andre Drummond ni dominar sa rebounding, 17 points ang iyang nahimo og 26 rebounds. Samtang ang Cleveland Cavaliers nga napildi gi panguluhan ni Evan Mobley na dunay 25 points og 13 rebounds. Ang defending champion sa NBA Denver Nuggets ni daog batok sa Sacramento Kings 117-96. Si Jamal Murray may top scorer para sa Nuggets with 32 points. Si Nikola Jokic nag triple double na sab, 14 points, 14 rebounds og 11 assists. Mao'y ika-19 niya nga triple double sa season. Samtang ang Kings gipanguluhan ni Keegan Murray na dunay 21 points. Nag-double-double si Domantas Sabonis, dray 13 points og 10 rebounds. Injured si De'Aaron Fox, ang ilang bataon na superstar. Samtang katapusan duwa gahapon, ang Los Angeles Lakers ni daog batok sa Los Angeles Clippers 116-112. Si LeBron James ang top scorer sa Lakers with 34 points. Ang 19 puntos ni LeBron iyang gibubo sa fourth quarter. Sa fourth quarter, gi-outscore ni LeBron ang tibok Clippers. Ang tibuok team sa Clippers nakascore lag 16 points sa fourth quarter. Si LeBron 19 points ang iyang na-score. Si Anthony Davis nag double-double, 20 points og 12 rebounds. Si D'Angelo Russell mo ikatulo nga top scorer sa Lakers with 18 points. Nirally ang Lakers from a 21 point deficit pagsugod sa fourth quarter. Naglabaw ang Clippers 98-77 pagsugod sa fourth quarter, dihang gitipak-tipakan ni LeBron James ang ilang labaw. Si Kawhi Leonard mao'y nangu sa napildi nga Clippers with 26 points. Si James Harden dunay 23 points. Si Russell Westbrook dunay 8 points. Si Paul George injured. Mao'y rason ngano nga dili hingpit ang puwersa sa Clippers gahapon. Ani ang mga duwa sa National Basketball Association karong buntag, nagsugod na ang duwa sa Milwaukee Bucks nga nanung sa Charlotte Hornets alas 8 karong buntag. Karon sang orasa nagsugod na duwa sa Utah Jazz nga nanung sa Orlando Magic sa Florida. Karong alas 8:30 ang Atlanta Hawks manung sa Brooklyn Nets sa New York. Alas 8:30 karong buntag, Golden State Warriors mubiya sa California, mutabok sa New York aron pakigsangka sa New York Knicks sa Madison Square Garden. Alas 9:30 karong buntag, ang Oklahoma City Thunder manung sa Texas, adto sila sa teritoryo ni Victor Wembanyama sa San Antonio Spurs. Samtang alas 10 karong buntag, ang Houston Rockets mubiya sa Texas ug manung sa disyerto sa Arizona, adto sila sa korte sa Phoenix Suns. Alas 11 karong buntag, Miami Heat mubiya sa Florida ug manung sa Colorado para sa home court sa Denver Nuggets. Mao ni labing unang panagsangka sa Heat ug sa Nuggets human sa ilang panagsangka sa 2023 NBA Finals. Samtang alas 11:30 karong buntag, ang Washington Wizards bobisita sa California at sa home court sa Los Angeles Lakers.
Daga salamat sa padayon ninyo nga pagsalig sa atong mga programa. Ani anang atong viewers views. Si Marivic Oano ni ingon, kun duna may resita sa drug stores diri sa Lapu-Lapu, dili dawaton ang reseta kay branded kuno ang ilang medisina. So unfair ang drug store sa Lapu-Lapu City. Doon ay clarification na ang Food and Drug Administration na ang mga ang doctor's prescription dili kinahanglan sa over-the-counter medicines pag-avail sa 20% discount. Sa tumabag, kinahanglan ka griseta sa prescription drugs. Pero kung over-the-counter ay muntambal, di ka kailang grisita sa doktor, maka-avail ang senior citizen sa 20% ng diskwento. Si Lito Alansalon, nangutana, ang milk supplement like Ensure ma-appeal ba sa 20% discount? Ang tubag sa Department of Health o sa Food and Drug Administration, medically prescribed milk supplement pa-appeal sa 20% discount. If the milk supplement is prescribed by a doctor for a prevention and treatment of diseases. So kailangan doon na doon ay reseta. Palit mo ang gatas, doon ay reseta na gikinahanglan na para sa inyong kahimsog. Treatment of diseases, illness, or injury. Eligible sa 20% discount o sa VAT exemption. Ang non-medically prescribed milk supplement, dili. Nga way prescription sa doktor o giisip na food supplement, dili eligible sa senior citizens discount. So, may clarification sa Food and Drug Administration. Kung doon na mo'y resita sa inyong mga gatas, appeal sa diskwento. Kung mo'y resita, way appeal. Si Henry Cui niingon, kanang simbahan nga parking dili mo honor sa senior citizens ID, bayad mi sa St. Joseph Parish sa Mabolo. Uy, atensyon, kinsay kura paruko ron sa St. Joseph Parish sa Mabolo, palaging na ng inyong kinsay ng negosyo na inyong parking, subject mo sa ordinansa ni Councilor Alvin Dison na exempted ang mga senior citizens sa first 3 hours sa parking sa bisan-asang bahin din sa Cebu City, masimbahan man o ma commercial establishment man. Si Tess Babor ni ingon gituyo na para malikay sa hit sa NBI. So kini ko nung lisod kay mga ngaan gituyo ni aron why hit sa NBI. Kaya akong name hit sa NBI hasol kaayo. Si Jazz Buzz ni ingon, wa na joy ayo ang Stratcom. Dermalag is bringing us to the future or the present sa first world terms by enabling us to register and renew our licenses and registrations online. Even walking in sa LTO office, mas faster ang transaksyon compared sa una. Mas lisod po tikason ang MVIS karon compared sa emission testing sa Stratcom sa una nga photo opera kasagaran. The fees itself also cost less. Wapay labot sa savings if doing it from home. Not missing work, transportation, food, and drink and lining up for hours sa LTO. As usual, Congress wants us to regress to further their own interest. Kaya mga kongresista, munisip pamugos sa LTO, balik sa Stratcom. Kay politiko lagi ang tag-iya ni Stratcom. Serena M. Ingon, unsa kaha sa anak lalaki ni Duterte pagbakwi siyang pasangil ni Marcos. Kaya si Duterte ni bakwi naman. Si Basti Duterte, wapang mamubakwi siyang auhag na parisayno ni Marcos. Matapulan ko ni Marcos. Unsaon kaha pagbakwi sa mga supporters ni Kibuloy na nagparisay ni Marcos o nidaot sa First Lady. Pili si Kibuloy mismo mo ini pasangil. Kini si Marcos o si Lisa Araneta Marcos na hilambigit o mga drug sessions o mga sex orgies. Kanyang gigal pasangila. Usa na lang pagbakwi kung makikamigo na ang mga Duterte sa mga Marcos. Si Beckham Cachero na ingon, kung maunang logic ni Canor, peligro di ay tangtanan ini. Kay pasabot di ay niya, anang drugas, appeal man ang mga tambal. Pwede gudi ay tangtukhangon sa iya pang administrasyon. Amo ti alito Beckham, nagitukhang ang mga inosente mga sibilyan kay ang ilang atraso ni tumar sila para sa paracetamol. Si Sander Tagpeso na ingon, when the issue on VP Sara's waldas-waldas sa confidential fund, daghan kayo mga Duterte statements na derogatory sa mga Marcoses o ni Romualdez. I believe aron matabunan ang confidential funds issue ni VP Sara. Unsa may nahitabo karon, the confidential fund issue is almost forgotten na yun. And friends na po silang BBM o si Duterte. Mga iyang basa. Natabunan na ang confidential funds. So, pilit na musugot. Na matabun, sigihan na natong isugot. Si Agapito Uraka na ingon, kanang mag-usab-usab ang silutihan, di ba na timaan sa pagkaango-anguna? Dugay na baya kong sulti, pwede ba
Doon na siya sugyot sa atong panahon dahil yung kilom-kilom. Pwede naman maisgutan ang mga ngaan sa una na bisag gantong waas almanaki dili na nato madunggan sa bagong panahon or sa umaabot pa. Ato na tunan. Agapito. Viewers Views Part 2. Si Leonardo Casas niingon sayang kaayong makabaton kag ligdong ug matinud-anon nga leader. Yan ang reaksyon sa itong panahon dayong kilom-kilom naghisgotan ni Nelson Mandela sa South Africa. Si Luke niingon, who comes to mind is Ninoy Aquino. Kung naghisgotan ni Nelson Mandela, murag atong version ni Nelson Mandela Dennis Pilipinas si Ninoy Aquino. Bitaw kay samang Nelson Mandela si Ninoy gusto makiksabot-sabot ni Marcos. Parang Ninoy, kung magkasulti la sila Marcos, iya makumbinser si Marcos na undangan na ni. Ato na nang tarungon ang gobyerno kay nakalisod-lisod ang katawhan ng nasod. Tuwa man kay Higueras Ninoy nakisulti kay gibosil, gipatay man siya pag tugpas siyang aeroplano. Si D. Buster niingon talagsaon gid kayong nabuhat ni Nelson Mandela og way bahid sa hidden agenda labi na sa corruption. Gamay ra kayo ang iyang net worth hangtod siya namatay. Daghang African leaders nga human sa ilang termino nahimong mga dollar billionaires og gipasagdan ang nakalisod-lisod nga katawhan nga ilang gialagaran. Sa ilang kamaayo o sabot-sabot, daghan silang nagpatuo nga mga loans para sa mga proyekto o pagpalambo sa ilang nasod. Doon na pagidaghang hinabang para unta sa mga kabus, pero sayon ta giunsa sa paggasto. Ang kwarta, daghang nasod sa Afrika, wa paghihapon mo asenso. Murag, di kayo layo ang Pilipinas sa ilang sitwasyon. After Mandela, ang African National Congress, ang iyang partido, nagpakita silang incompetence o endemic corruption led to the crisis of a failing state. Bait ko nung kay sitwasyon sa South Africa karon. Kawa na si Mandela. O sana to ka-viewer niingon, salamat ni Mandela nga nahunong ang apartheid sa South African society, pero nagpasabot ba nga wa nay racist sa South Africa? Dili. Giwa lang ang sistema nga apartheid sa katilingban, pero lisod wadon sa hunahuna sa ubang mga puti o kolor nga mas superior sila kumpara sa mga itom. Lisod yun wag tangon sa katilingban ang racism, ang neo-Nazism, ang anti-Semitism, uguban pang klase sa racial discrimination, bisan kalibuan pa ka Mandela ang ipada sa kalibutan. Si Beckham Cachero na ingon, rare kaayo ang mga tao nga considered as uniter of people. Kana si Mandela, si Pope John Paul II, and I believe it or not, after siyang retirement, si Kobe Bryant were considered as uniter of people. Pero mauni ang subok na sitwasyon sa South Africa. Ang latest ni na sitwasyon, kapin tulok kagatos ang nangamatay sa violence, sa niulbo ng mga panag-away sa mga tribo, panag-away sa nagkalil mga grupo dito sa South Africa. Ang pabilo ini mao ang pagkapriso sa kanhi presidente nga si Jacob Zuma. Nasuod kayong aliado ni Anhing Nelson Mandela, pero hilabihang kawatana ining Zuma. Ang mga South Africans ni kumpara ni Zuma nga usak nga charismatic o populist nga leader, kinsa ni pahimus sa political, racial o ethnic division sa South Africa, mura kunog si Donald Trump. Kini si Zuma. Si Zuma hilabihan kawatan. At tung 2005, gipalagpot siya isip deputy president tungod sa bribery scandal. Gipasakaan siya og kaso sa samang tuig tungod siya pagpanlugos sa usa ka HIV positive nga anak sa usa ka higala sa ilang pamilya. Sa diyang niatubang siya sa kaso nga pagpanlugos, binuang kayo ang iyang depensa. Ingon si Zuma, ay mong kabalaka kay akong giminimize ang risk nga matakdan ko sa HIV atong akong gikahilawas. Kay human namong pakikilawas, nag-shower man ko. Darawo sa kabinuang kini si Zuma. Murag atong presidente sa una, no, nga gasolina mo itambal sa COVID. Naabsyelto si Zuma sa kasong pagpanlugos atong 2006. Kung humas tulog katuig, nakalingkod siya si presidente. Murag yung Donald Trump. Human sa siyam katuig niya sa iyang buhatan, si Zuma napugos sa pag-resign tungod nasab sa bagong corruption allegations atong 2018. Gibanabana nga $34 billion ang nawa atol sa iyang administrasyon. Ang bagong presidente karon sa South Africa, si Presidente Ramaphosa, na mao inipuli ni Zuma sa katungdanan, niingon nga si Zuma murani siya og dunay gang, crime gang.
nga gipasyugdahan. Ang komisyon nga nag-imbestigar sa mga pasangil batok ni Zuma, nisintensya niya nga mapriso sud sa 15 kabuan. Sa ato ba kapin sa usa ka tuig, ug human siya napriso, mao ni ulbo ang tensyon. So ang duda ini giorganisar ni sa iya mga dumadapig, mura ning insurrection sa Estados Unidos sa atong January 6. Ug wa pa gani matandog ang uban pa mga kaso ni Zuma. So kung husayon pa ng uban ni mga kaso, kakuyaw magkaguliang pagyod ug samot ang South Africa. Muna eh, kapait sa sitwasyon sa South Africa human ni Nelson Mandela. Si E.C. Garcia ni ingon, duna pa'y additional kuno ang dinastiya, political dynasties. Diha kunos naga ang mga Chong, dili lang tulo, mayor, vice mayor, konsehal, hasta ang ABC president, ang ABC Federation president sa naga, si Scott Chong. So, upat ka Chong ang nag dominar sa politika diha sa siyudad sa Naga. Mas maglisod ang ilang mga kaatmang sa pag-tsungatsyong diha sa Naga. Si Agnes Modesta Sabaldan isumpay sab dili duha tulo kagulyas ang naghupot og pwesto sa gobyerno diha sa 1st District o sa siyudad sa Talisay. Gawas ni Mayor Samsam Gulyas o ni Kongresista Ria Gulyas ang igsuon ni Samsam nga si Digul Gulyas, City Councilor. Kung kinidig si Digol, mo ni naminyo sa anak ni Kanhi Konsehal Ninia Babatid sa Cebu City. So tulo kay Gulyas, mo ay nag-dominar sa politika karos Talisay sa 1st District. Si Riggs niingon, ipuno sa Chan Dynasty Leo si Mark Baton, barangay kapitan sa Tangason sa Olango Island. Ipasangilas Mayor Ahong Chan na iyan ng anak sa gawas, si barangay kapitan Mark Baton sa Tangason sa Olango. Niya ang pangupod kuno sa Lapu-Lapu City Livelihood Resource Center, iyaan ni Mayor Ahong si Joy Quirante. So, tukahan ang mga parinting Mayor Ahong Chan. Niya sa Lapu-Lapu City Hall. Ang makadaog po permi sa bidding i-check palihog sa mga road improvements sa Lapu-Lapu, mao ang Quirante Construction Corporation. Ikunsa maning istiya ni Mayor Ahong Chan ang Quirante Construction Corporation. Ato nang i-research. Si Victor De Aquino na ingon, si Kamputhaw, Barangay Captain Isa Kadungog o Councilor Kendrick Go nagkatag ang ilang tarpaulins na ako nagihaya daplin diya sa F. Soto Drive. Doon ay dako kayong tent na naaangan ni Isa Kadungog. Gipakaingon ko ng mga tao nga si Isa Kadungog mo igihaya kay dako ko nung kayang naong sa tent. Klaro ko nung kayong ipal kinis Kadungog o kining iyang konsehal. Samtang lain na itong viewer ni ingon, mangutan ako, mahimo ba di ay ang usa ka suspended nga konsehal sa lungsod mupadayon sa iyang official functions bisan suspendido siya? Wa na hinuon ni siya mutambong o mga sesyon, pero mutambong siya mga official functions kay designated kuno siya by the mayor. Si konsehal Merlo De Rama, kanhi mayor sa Bulhoon, suspended from January 24 to April 24, 2024. Tinuod ba? Mayor De Rama, na imong patambungon gihapon mga official functions kanang imong paryente nga kanhi mayor. Si Nem Saseda ningon, akong usa ka higala diri sa Singapore ng utana, o siya akong buhaton sa akong sweldo o incentive in kadawat. Na shock siya sa akong tubag na ipadan ako tanan sa akong asawa. Magbilin lang kong allowance para credit card sa Singapore. Kay sa Singapore, lahi ko no ilang kultura. Husband and wife, kanya-kanya o kupot sa sweldo. Di ihatag sa bana iya sweldo sa asawa. Tunga sila sa tanang gasto sa pamilya. Ipuhuam sila sa usag-usa, kinang mubayad yun sila. Pagkaibaw nila, ngayon ini ang atong sistema sa Pilipinas, ngayon siya, kanindot di ay magminyo o Pilipino. Dunay daghang matang sa kasayuran. Dunay kasayurang pinadailang, dali ra kay mahibawan. Dunay sa kasayurang gitaguan, kilumluman. Angayang kuy-kuyon sa katawhan. Mauna ni ang kasayurang kinuy-kuyan. Nangisog na si Cebu City Mayor Mike Rama. Gusto na siyang makiglantugi ni Gobernador Gwendolyn Garcia kay pagpaghilabot kuno sa gobernadora sa kalihukan sa siyudad. Murag nasubrahan ra.
Ingos mayo ra mapuerte na niyang agwanta. Wa siya magtingog-tingog sa una pa. Sadyang ang sinulog gihilabtan sa gobernadora. Wa siya magtingog-tingog sa una pa. Sadyang ang solemn procession giusab ang ruta. Kay di gustos gobernador mahasol ang South Bus Terminal diya Cebu City ni atong karun tuiga. Motong solemn procession nga nagkapikos-pikos ang ruta tungod-tungod sa pagpanghilabot ni gobernador Gwendolyn Garcia. Pero karon kuno nga ang BRT na mo'y gihilabdan, matod ni Mayor Rama, dili na niya pasagdan. Iya na si Gobernador Garcia ang gipahinumduman. In fact, iyang gipasidanan. Nga kay labot din sa dakbayan. Highly urbanized city ang Cebu City, dili subject sa supervision sa lalawigan. Wa kay labot unsay himuon unsay mga proyektong tukuron sa dakbayan. Consented niya sa imong trabaho sa lalawigan. Manghinaot ta. Tinuod yung mangisog si Mayor Rama, manghinaot ta, iyag yung sultihas iyan dagway si Gobernador Garcia, gadi makapanghilabot sa Cebu City ang probinsya. Kay makabarog ang Cebu City government sa kaugalingong mga tiil niya. Bahalag ang atong mayor sa makatapaw ni Mayor Rama. O isip sumbalik sa kahimahilabtanon. Kay si Gobernador Garcia makisawsaw man yun sa dakbayan sa mga Subuanon, ingos Mayor Rama, di sad siya magpatara. Kinisang mga pinuang ni Governor Garcia, iya sab karon nga susihon mo iyang tinguha. Iyang gisgutan ang North Bus Terminal na naa sa dool sa SF sa dakbayan sa Subo. Matod ni Mayor Rama, doon na siya nakitaan diha ng mga bulilyaso. So iyang ipasubli ang kinitibukan nga kontrato. Iyang ipasubli on sa tong nangagi nga mga depekto. Maapiki diha ang interes sa Kapitulyo. Kung diri makita problema sa Mayor Rama, anang maong proyekto. So mausanay na ni sa mga leader sa dakbayan o lalawigan, hinaot dili mga Subuanon mo'y mapiksan. Kung panagsungi sa politika mo'y ilang pasiugdahan, hinaot ang serbisyo sa mga Subuanon dili maibanan. Ang laing sublion ni Mayor Mike Rama, kining South Bus Terminal na naa sa Natalio Bacalso Avenue Perting, Bantanga. Ang gustong Mayor Rama, papason ang South Bus Terminal dihan dapita at doon sa South Road Properties ang SRP ipahimutang niya. Now of course, buulbong kaspa ni Gobernador Gwendolyn Garcia kung tinunun kining plano ni Mayor Mike Rama, pero daghang nalipay nga si Mayor Rama misukul na. Kay murag si Gobernador Garcia nasubrahan ra. Nagtuo nga siya na lang yun ang tinuon nga hara. Siya na lang yun haod sa kinatibukan sa isla. Nakalimot nga Cebu City government dili under sa diktasyon niya. Dili niya mahimong butan si Mayor Mike Rama. So atong tanawon, unsay mosunod, unsay mahitabo sa mosunod nga mga adlaw o mga semana, mudako ba gyud ning awaya? Trukis na ba gyud si Mayor Rama o si Governor Garcia? O dunay magkahupay sa panagsungi nilang duha? Ikaraan ba yan ni sila na managhigala? Pero ato lang yung auhag sa mga hintungdan, si Mayor Rama sa dakbayan, si Gobernador Garcia sa lalawigan, palihog, tumana ang inyong katungdanan. Kanang inyong bugno-bugnos politika, ikaduha lang ang dinaliang panginalan sa mga Subuanon, hinaot mo ay maatiman. Dagasalamat sa padayon yung pagpakabana, pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon ng mga paghitabo sa atong palibot. Aron kitang tanan, makaangkon sa kahigayunan pag-umol sa labing gawas nun, labing makiangayon, o labing ligon nga baruganan. Maukad to ang among baruganan, unsay imong baruganan. Dagasalamat sa imong pakiguban.